Kay live na, 2 minutes. Oo, sige. Okay, so maayong udto kanatong tanan. O welcome sa Purok Kamatuoran live religious debate. Aduna na po tayo debate karong upuha mga kaigalaan. Ang magdebate ang atong mga kaigsuunan naggikan sa Seventh-day Adventist Church o gikan usab sa Grace Gospel Church of Christ. Ubarog sa tema kapamatud-an nga ang napulo kasugo kinahanglan tumanon aron makasulod sa kinabuhing dayon sumala sa Biblia. O kana ang tema karong buntaga mga kaigalaan, ang mubarog ana ang atong amigo na usa ka evangelizer sa simbahang Adventista or Seventh-day Adventist Church. Usa-usab ka defensor Adventista. Membro sa 3A Media ug siya ang timbangan sa katarungan, Brother Gaspar de la Peña.
ang mubarog isip negatibo karong utuhang mga kagalaan ang atong igsuon nga fresh from Davao del Norte, Panabo City, from Grace Gospel Church of Christ, Pastor Mario Amlon. Ini ang inyong purok chairman sa Purok Kamatuoran, Brother Roland Parts, o sa kamiyembro sa Catholic Faith Defender. Ug usa-usab ka organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, mag-moderator o ang host sa maong programa diri sa Purok Kamatuoran. Daghan kay salamat sa inyong pagsubaybay o welcome sa Purok Kamatuoran Defense Cerebos Bilom Battle of the Defenders. 1:30 in the afternoon, June 27, 2021. So magbuhat kitang history sa debate nga atong mapupo karon ang mga kamatuoran nga naa sa kanya-kanyang mga simbahan. So bago ang tanan, itimbaya muna nato ang atong mga supporters sa Purok Kamatuoran. Sila Ma'am Alma Agonos Rico diha sa Riyadh, siya Hong Kong, si Ma'am Angie Paten, sila Ma'am Susan Patiño Cueve, o sila Ma'am Hani Bernardo Ladringan diha sa Hong Kong. Ang atong igsuon usab diha sa Jeddah, si Brother Alejandrino Erno, ug sa Saudi sila Brother Jennifer Pagunsan. Ang atong igsuon nga naa sa Toronto, Canada, si Ma'am Annalyn Pulangko, ug ang atong igsuon nga naa sa House of the Rising Sun, Japan, Brother Adjab Tras. Ang atong igsuon nga naa sa Zamboanga del Norte, Brother GM diha sa Zamboanga del Norte. Ang atong mga igsuon nga naa usab sa Riyadh, sa Saudi Riyadh, sila Ma'am Jera Auman o sila Ma'am Maria Palog. Welcome kanatong tanan sa atong debate. So palihog kong share, like, para daghan ang makatan-aw ni ining atong debate. Itibaya una nato ang atong mga leaders o atong mga kauban sa organization, ang atong mga leaders sa atong simbahan to the CBC Pure Catholic Bishop Conference of the Philippines, o among Arsobispo diri sa Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Valias Didi, sa among pura paroko diri sa Immaculate Conception Parish, Piña Plata Island, Garden City of Samal, Reverend Father Romel Banilan, sa among Spiritual Director sa Catholic Faith Defender National, Reverend Father Frandy Villegas, ug sa among tinahod nga host sa programa sa Punto por Punto, kusa Defensor Katoliko nga pari, Reverend Father Darwin Gitgano, sa among National President sa CFD, si Sir Ryan Mihiliano, ug sa iyang mga Board of Governors na si Sir Hector Damaso ug Dr. Ray Entela. Sa among mga kaigsunan sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, headed by the founder, Sir Fernand Casillas, ug sa iyang mga organizer si sa Luzon, si Brother Denmar Santiago, MI, sa Mindanao si Sir Noel Paisones, ug sa General Santos City ang regional organizer si Brother Stalwart Alfredo Muho Jr. ug sa ato mga kaigsunan usab sa CCM, si headed by the head servant Sir Paul San Pablo Alima, ug sa iyang national ug sa iyang mga kauban nga sila Brother Earl Sanchez ug Junard Calbonero, ug sa atong maestro usab sa CF lang, usa ka national organizer si Brother John Jonah Matre. Sa tibuok persa sa 3A Media, headed by the President, kang Brother Genaro Lofres ug kang Brother Jerry Laig, kausa coordinating officer diha sa 3A Media. Sa tibuok persa sa Church of Christ, sa Grace Gospel Church of Christ, ug sa tibuok persa usab sa Seventh-day Adventist Church, ug sa tibuok persa sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kristiyano ka man o dili, welcome sa Purok Kamatuoran Defense Cerebos Bilom Battle of the Defenders. Mas patingugon una nato ang atong mga speakers. Brother Gaspar de la Peña, lihok kog timbaya sa atong mga taga-subaybay, bro Gaspar. Maayong hapon, no? At usab ng mga
nagtanaw karon og nagsubaybay sa itong debate. May hapon sa ato nga mga kauban diha sa kalawasan nasod, o Ma'am Maria Balog, kauban sa Ma'am Jira Auman, o ato usab nga presidente sa si Defender, Brother Jerry Laik, o ang mga debatidor sa SDA, maayong hapon niya. O sa dosan na tanan na naminaw karon, no? Mga SDA man o mga artista. Sa mga kasalamatan, ang mga pag-subaybay, siling ato nga debate karon. Balik na panahon si tanong moderator. Daghang salamat Igsong Gaspar, moadto ta karon sa negative side. Pastor, palihog ko timbaya sa atong mga supporters ug mga inyong supporters. Go ahead, bro. Go ahead, Pastor. Una sa tanan bro Pards, mayong hapon sa imong diha. O sa tanan nga nagasunod jud sa kining mga panagdiscuss diri o usab akong timbayaon ang tanang mga luwas sa grasya. Pagkalo sa Diyos. Sa inyo, karong hapon, atong nigaran kining buhat sa pagpaningkamot sa atong katbang Gaspar Pinya, Brother Gaspar, nagatudlo ang pagkay sa tulo kasugo hindayon. So alang sa tanan nga interesado, lipay kami napit ka ninyo sa pagpamina noon. Kini siya pag isgot kani amura may maghukom jud kay mga nag-ambiguhay maning ni adre. So, Okay, Pastor, daghang kayong salamat. So karon formal ta abrihan ang atong debate pinaagi sa pag-ampo. Akong hangyoon ang affirmative nga mohatag sa iyang opening prayer nya. Unya, Pastor, sa paghumana to ikaw po na mo closing prayer, Pastor. So hangyoon na po ang atong affirmative side, Brother Gaspar, sa paghatag sa opening prayer para formal ta nga abrihan ang atong debate. Okay, mag-ampo ta, Ginoong Diyos, na ikaw sa mga langit, tining hapuna sa amo nga paghimuon nga debate. Ikaw ama na maghihangyo sa pag-uban ka namo, adiin ang kamatuoran mapatigbabaw, o mabatan po namo ang kahusay kalinaw. Amo kinigisalig pinagilamang sa imong bugtong anak nga among nuluwas. Amen. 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 Okay, daghang salamat Igsong Gaspar sa imong bulawanong pag-ampo. So karon moadto kita sa atong rules and regulation. Musubay sa tema dili mulikay sa isyu. What pasabot niini gikan pagsugod sa atong pagpamahayag, pagpangutana, rebuttal o cross-examination. Kinahanglan sa isyu lang ta magdagandagan ha, musubay. Ang atong tema karon, ang isyu nato karon mga kaigalaan, pamatud-an nga ang napulo ka mga sugo or ang 10 commandments kinahanglan tumanon aron makasulod sa kinabuhing dayon tumala sa Biblia. Number 2, tahuron ang moderator. Kung muingon ang moderator nga moderator's time, or kung makadungog na kitag objection, akong hangyoon ang mga speakers nga muhilom na lang, no, para dali ratang mahusay. Number 3, ang pangutana og tubag dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Pero kung ang imong pangutana mubo lang, kinahanglan muhatag kag timailhan, musulti kag palihog tubaga. Kung ang imo pong pagtubag mubo ra po dili abot og usa ka minuto, muhatag po kag timailhan, musulti po kag ora na ang akong tubag. Number 4, categorical question should be answered first categorically. Kung muhatag og pangutana nga categorical, kinahanglan tubagon unag categorical. Tubag unag yes or no, oo o dili, then aduna kay 1 minute for your explanation. Number 5, dili na to kalimtan mga igsuon nga kini religious debate. Busa magpabilin dapat ang religious essence niini. No, walay atake personal. So atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga nagihimo sa pag-estilo or pagpangutana. Number 6, maka-record ang mga maka-record kita sa atong mga maong dialogo, video or video recording. Number 7, ang atong mga record kinahanglan dili nato editon, no, kanang himuon ng katawanan kung naana sa atong mga social platform, Facebook or YouTube, no. Dapat kung unsa ang atong recording, dapat ang pag-religious essence ni magpabilin. Number 8, bisag unsa nga version sa Biblia pagadawaton,
pero kung gituuhan nga ang Biblia nga gigamit usa ka fake, retokado, bugos or dili tinuod, no, kinahanglan mo pakita kita sa atong ebidensya, no, diri sa screen or atong screenshot. Pwede po kita mo gamit og mga Bible apps, no, pero kung Bible apps ang gamiton tapos duda ang imong katbang, kinahanglan ka hatag og screenshot din atong i-screen share, no. Number 9, kinahanglan kung ipatubag sa moderator ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. No, kinahanglan mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana, una pa mo ingon sa laing pangutana. Kaning number 9 mga debaters, effective lang ni kung nisubay kita sa rule number 10. Ang rule number 10, ang pangutana kinahanglan musubay sa atong tema o sa atong issue. But pasabot ana, ipamahayag man na ninyo o wala, kinahanglan ang pangutana nato naa sa tema. No? Ang 10 minutes, bubo lang ni para ipahayag nato ang maong napulo ka sugo, kay sa unang sugo pa lang kulang running 10 minutes. So, sama sa akong gingon, ang tanang pangutana musubay sa tema. Aduna kita 10 minutes na constructive presentation. Muuna si Brother Gaspar sa SDA, then muhatag og first cross-examination si Pastor Mario, then muhatag og negative stand si Pastor Mario for 10 minutes. Then another affirmative cross-examination. So mao kato ang first set nato. Ang muadto kita sa tong rebuttal. Sa rebuttal nato mga kagalaan, muhatag tag 5 minutes lang. Muhatag muna ang affirmative, then muhatag og another cross-examination si Pastor sa negative, then another rebuttal for 5 minutes si Pastor, then another cross-examination during rebuttal ang affirmative to negative. Paguman sa atong second set, musulod ang atong mga audience. Kung gusto mangutana, pwede mo PM, mo comment nga gusto mo mangutana directly live sa atong mga sa atong mga speakers karon. Pero unya na ha, kanang hapit na mahuman ang rebuttal, kung si ang affirmative mangutana na, pwede na mo musulod, okay? Pasudlon na punta mo. Pero samtang karon nga wala pa di sa mo kasulod, no? Pwede mo request pero dili nako dawaton kung wala pa moabot ang rebuttal. Ang atong final stand muuna si Pastor Mario sa Church of Christ, sa Grace Gospel Church of Christ for 5 minutes. Then last ang atong defender sa SDA nga si Brother Gaspar. Then ang atong closing prayer si Pastor Mario Amlon. Bro, og Pastor, okay na ba ta sa atong rules and regulation? Okay. Okay, so naay pagtugot sa ilang duha, so dili na nato ni dugay-dugayon pa mga kagalaan kay medyo na delay na ang atong schedule, no, kay tungod sa debate ganinang buntag nga panpon nagpangayo day kog dispensa sa debate ganina ha, nganong naputol og kalit, no, wala mi mahuman sa closing prayer, naputol mi pag-abot sa pagpasalamat sa affirmative, kini brown out nagkalit diri sa muag mga 20 minutes no mo sa pasayloag gyud ko ninyo, wala gyud to nako gituyo, no. Shout out di ay sa katinawan sa kamatuoran, pasudla ko niya sir. Katinawan sa kamatuoran kanang palihog kog update sa imong Messenger, no, o Facebook apps bago ka mo sulod kay i-invite ta ka pero di man ka kasulod, so naay problema imong apps. Aris Maglasang, daghang salamat. Marian Borges, daghang salamat sa pagtan-aw. Limuel Ninyel, no, salamat kaayo. Jesse Atamosa, ayong buntag sa tanan. Vanessa Karin Amlon, daghang king salamat. Roel Dotolio, og si John Per Hamil Kaka. Okay, so kalihog lang ko sa inyong mga reaksyon, mga kagalaan, paghuman sa comment lang mo sa inyong reaksyon sa paghuman og kining pamahayag ang atong igsuon nga sa Seventh-day Adventist para atong basahon. Reminders lang mga audience, ayaw lang mo og kining comment og below the belt ha, kay religious debate kini, dili kini online rambulan, busa katong mga komento nga pang online rambulan or below the belt, dili pang Kristohanon, dili nako basahon. Okay, Brother Gaspar de la Peña from Seventh-day Adventist Church, ready na ka bro, muhatag sa imong 10 minutes nga pagpabarog?
Kay ready naman ka Brother Gaspar de la Peña, aminawon ta karon na mga kaigsunan ang timbangan sa kamatuoran sa Seventh-day Adventist Church Evangelizer sa 3A Media, Brother Gaspar de la Peña. Okay, salamat no og timbangan sa katarungan. Kaya narabay ka matuuran po. Tama dai bro, katarungan di. Katarungan. Okay, maayong hapon sa ato sa katbang si Pastor Amlon o usab sa atong moderator nga gwapo, Brother Bro Pards, moderator nga way kitabanan makigsunan sa tuod og iyang kauban ang atong kontra pero naa siya pa tunga nga dapit. Mao nga nining kahaponon alang sab sa among gikasabutan nga tema mga mahigala mao ni ang among debatihan karon. Ang matud-an nga ang napulo ka sugo kinahanglang tumanon aron makasulod sa kinabuhing dayon. Mao ni ang iyang gubuon mga kaigsunan. Mao ni ang gubuon nga ang napulo ka sugo di na tumanon kung gusto ta moadtog langit. Kana iya nag side. Pero sa atong sakong side nga importante ang pagtuman sa napulo ka sugo tungod kay ang balaod sa Ginoo, no? Ato nibal-an nga suwat ni ang Ginoo. Mo nito nga basa niya sa Exodo 31:18. Mabasa na diya nga gihatag ang duha ka papan nga batos pagkatuod, mga papan nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Sa ato pa ang napulo ka sugo gisulat sa tudlo sa Dios. Unya giauhag na kining naa sa papan nga bato tumanon batud pa sa Deuteronomio 4 versikulo 13. Mao ni gingon gipahayag dinhi. Deuteronomio 4 versikulo 13 matud pa sa mao nga bersikulo og siya gipahayag kaninyo sa tugon nga igsugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo og iyang gisulat kini sa duha kapapan nga bato. So, ang sugos Ginoo nga napulo ka sugo, ipatuman sa tao. O niya, wa ni maglimit kung kinsa mga tawhana. Nga naman tungod ka ang Ecclesiastes 12 versikulo 13, mao ni ang pahayag sumalapas balang kasulatan. Human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay nga isulti. Tahura og kadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Sa ato pa kining balaod sa Ginoo alang ni sa tanang tao, walay pili ani. Tingali walay problema ani si Pastor Amlon. Ang iya aning gisupakan nga dili mutuman og napulo ka sugo aron magkabaton sa kinabuhing dayon. Kay mao man ni antimagod. Nga sa ato pa kung imong lapason ang napulo ka sugo, posible nga maluwas ka gumikan sa iyang pagsupak. Apan mao ni ang napulo ka sugo, may gala ako sa ning review para masabtan sa tanan, no? Sa Exodo 20 versikulo 3 na di ang unang sugo dili ka magbaton og Dios nga lain. Ato pa unang sugo na ang atong batonan usa ka Dios may lain. Ikaduhang sugo dili ka magbuhat og magkulit og mga larawan nga mga linilo. Sa bisan unsang dagway, no? Nga naa sa langit, alam siyo tao. Sa asa nga dapit. Ayaw pagyukbo kanila kaagos sa Dios nga buguan. Ikatulong sugo ay pinita ang ngalan sa Dios pasipala. Ikaapat nga sugo, nunduman nimo ang adlay kapahula aros pagbalaan niini. Dayon, ikalimang sugo, ang mga anak matahod og ginikanan. Dayon ikauno, di magpatay, di mangawat, di manapaw, di magsagsipakak, o gamutahod ka sa imong ginikanan. O dili ka maibog sa mambutang nga dili imo. Amo na ikanapulo, mahigala ako na lang sa shortcut pero maor na ang pagsabot ana. Sa ato pa, kini nga balaod. Nagpabili ni siyang tumanon nga balaod. Tungod kay ang Biblia nagsulti magigsunan sa Roma 6 versikulo 15. Na maging mga opinion nga panahon sa grasya, ang napulo ka sugo di na kinahanglanon kana mo nay matupadiha dili mabasa sa bersikulo sa Biblia, no? Gusto man nagiingon nga naluwas pa ng grasya kaya ang grasya igsoon si Kristo or kana kitawag nga ihatag walay bayad.
o nagulay grasya, di kita maluwas. Apan wala magtulo ang grasya, nga lapaso ng balaod, o lapaso ng napulo ka sugo. Kaya once nga lapaso nimo ang napulo ka sugo, disgrasya ang labas, ana. Disgrasya ang labas. Nagaanta mo usa ka bersikulo. Roma 6, bersikulo 15. Yeah. 5 minutes? Last 5 minutes. Okay, Roma 6, bersikulo 15. Nan magpakasala pa kita kay di man ta ilalom sa kasuguan ko di grasya naman palayo na. Ingos Pablo, ayaw pagpakasala panahon sa grasya. Sabot yung pasabot nga dili magpakasala panahon sa grasya, mutuman kag sugo. Kay kung di ka mo magsugo makasala man ka. Kay sumala pa sa 1:3 nga paglapas sa balaod salamat. Nay karon, ingos Pablo, panahon sa grasya ayaw pagpakasala. Kunti pasabot, panahon sa grasya tumana ang balaod. O kinaigsoon nga pangutana matud pa sa Mateo 19:17. Ang utana ang patanon, matud pa niya magtutudlo, sa may buhaton ako aron ko magpanunod sa kinabuhing dayon. Matud pa ni Kristo, usa ka na kapangutanang maayo. Apan kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Sunto pa, kang Kristo na ng pinulungan. Ay, Kristo nga. So, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kung gipaklaro pag yun, kung sahain man yung mga sugua. O, kung gisulti sa Ginoo ang mga sugo ngayong gilitok, sa Mateo 19, Isaiah 17, nga matud pa niya, Jesus bitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawal, ayaw pagsaksi bakak. Ato pag na mga suguan, naanas na pulo ka sugo. Karon, kung dili pa matupad diha requirements sa kinabuhing dayon ang napuno ka sugo, dili na si Kristo mutubag unta ana. Si Kristo nga, ay nakapalakaan na napuno ka sugo, grasya na mataron. Wala problema na. Pero nga nung iya mag-isulti yun, ingon na Ginoo nga kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. So, mga kaigsunan, ang balaod sa Ginoo nga napuno ka sugo, dili na pwede bulagon sa grasya. Ano man dili po na pwede bulagon sa grasya? Tungod kay sa sulti na Apostol Pablo, ayaw pagpakasala panahon sa grasya. Abot yung pasabot, nga kung lapaso nimo ang napulo ka sugo, makasala man ka. O na kay grasya man. So, panahon sa grasya, tumana ang balaod. Kaya kung dili ka mutuman sa balaod, disgrasya ka. Tungod kay ang pasudlon sa langit, katong makasala nga mahinulsulon, katong kabalo mo hinulsul. Unya, ato manibalaan, nga ang napulo Okay, so balik tag live no. So pasaylo ako ninyo mga kaigalaan ha kay samas na hitabo ganinang buntag. Ngani pod nahitabo ba na munipula pug kalit ambot aning globe kanos ani mo kuan kanos ani mo usab si globe no. Okay, so padayon ta mga kaigalaan sa atong debate na ay 3 minutes nga nabilin si Brother Gaspar sukad nga naputol ta ganina. Brother Gaspar, kung ready na ka bro, magsugod ang imong mag-resume ang imong oras. Go ahead bro. Okay, so ato ni si Padayon no, alang sab sa nahibilin nga matulog ka minuto sa akong giingon pagkaigsunan nga ang pagtuman sa napulo ka sugo dili siya kontra sa grasya. Dili po siya kontra sa kaluwasan gihatag. Ngano man tungod kay ang punto mga kaigsunan, ang punto diha, kuni mo tagaag pagkagad. Ang pangutana ni Kristo o pangutana sa taong dato nga nag-iingon nga unsay buhaton para makapatunod sa kinabuhing dayon. Usa ka na kadako nga ebidensya nga ang sugo, no, ang sugo kinahanglang tumanon aron ka makapatunod sa kinabuhing dayon. O kana mo nay usa diha. Kano man tungod kay sa ko nag-iingon kini pulong grasya god. Kuni mo tagag pagtagad. Wala ni siya imo ang permiso para walaon o dito mo ang napulo ka sugo. Naimasa din bersikulo nga tungod sa grasya ka manaluwas na. Wala gani problema diha. Wala sumpay diha nga tumbag napulo ka sugo. Oh. Kay sa Roma City, bersikulo 7, nga ang kasuguan gihatag na aron ta makaila og unsay sala. Unya, sa diha ang gina makasala, naibawat ang natin siya, ato ta paingos Ginoo kay siya man tibali ang mopaselo sa mga sala. O siya po ang matarong nato.
ang adunay gitumbang balaod o kasuguan mo na tarungon sa Ginoo. Dili pwede tarungon sa Ginoo nang way gitumbang nga balaod. Kaya kung tarungon sa Ginoo nang way gitumbang nga balaod, daghan na kayo mga luwas, why di ta mga lagad oy. Ha? Roma 2 bersikulo 13. Dili ang nagpatalinghog sa kasuguan may matarong atubangan sa Dios, kundi dili ang nagtuman sa kasuguan mao ang pagkamatarungon. Sa to pa klaro nga ang nagtuman og sugo mo'y tarungon sa Ginoo. Dili pwede tarungon na sa Ginoo ang mga tawo ang nagtuman kay malkansi pud tong katuman. Unya tarungon sila, maluwas pud sila kay tarungon malagi. So nay kondisyon ang Biblia magisunan. Mabita nag-ingon sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nagihatag na iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuon niya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sa ato pa kining pulong mutuo mutuman na. Kaya kung dili ka mutuman, di po ka mutuo. So, mao na may gala ang naa sa itong pagtuon o atong debate ka. No? Nga ating batudan, na kinahanglan tumanon ang napulo kasugo ara makabaton sa kinabuhing dayon. Kaya kang Kristo man ang sulti, dili man na akong sulti kon. Sa Ginoo man na, mo na igot ako saysay sa gisulti sa Ginoo nga dapat tumanon ang napulo kasugo aron makapanunod ta sa kinabuhing dayon. So aygon ana na. So salamat og maayong hapon bro Pards. Napupos siguro ako Okay, kami to. Timing yung kayo bro, mao gi pagtingog sa kong alarm clock dre murag yung imong gi-text ba. Okay, daghang salamat Brother Gaspar de la Peña, usa ka evangelizer sa Seventh-day Adventist Church ug usa-usab ka membro sa 3A Media, no? Daghang kayong salamat ug mao kato ang timbangan sa katarungan. Okay, mubasa una tag mga komento bago ta naputol ganina, no? Naay mga komento, mga reaksyon sa atong mga kaigsuonan atong balikan. Patod pa ni Brother Cirilo Castro, patay kulbaa ba sa tima oy sa mga SDA ang napulo kasugo maoy muhatag og kinabuhing dayon. Pagkaluoy ni Kristo walay bilib para nila ang Juan 3:16 kay gigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon og kinabuhing dayon. So daghang salamat igsoon na Cirilo. Okay, kay pasudla ko unya mo na ning atong pasahon tatong uban no atong naputol na ganina. Balik ra mo paglihog mag-run out na pod matud pa ni Jesse tamo sa. Okay, ayaw pod pag-ampo di igsoon Jesse no. Dili na pod kurente kun dili signal may nawala. Okay, another debate. Share lang muna at my word pa. According to Stoneheart sa Riyadh Medical Center. Okay. Umaabang okay. Para sa SDA ni makagarantiya ba ka makatuman ka sa napulo kasugo Eric Padayhag. So ato ning ubag kunya bro no. Sayahang kwan ini ka paguman sa ribatal. Okay, so may mga shout out man diri. Inaaman sa ikaduha nga sugo nga maghimo og mga linilok nga larawan ngano nga gihimuan man. Okay, so dili lang ko motiwasan niya. Okay, so mo adto ta karon sa wag ani dito sa tong live no. So far wala pa may nag-comment po sa tong live. Kanana di maayong hapon sa tanan tetet kandilin niya. No, Cirilio celebrant diha sa Greece. If you love me, keep my commandments. John 14:15. Windel Kabigen, Manuop, God bless to both of you and you bro Pards. Okay, dagang salamat igsoon. Okay, so pahatag lang mo sa inyong komento unya mga kagalaan pag human sa cross-examination kay mabasa kitag mga komento unya. Pastor Mario Amlon from Grace Gospel Church of Christ, aduna kay 10 minutos pastor sa pagpangutana. Kung musugod ka pagpangutana pastor, magsugod ang imong oras. Bert Gaspar, mayong hapon kanimo diha. May hapon. Salamat sa imong presentation. Naman lang akong pangutana. Ako lang ning pabugnaw-bugnawon para sa iyong gyud kay nimo analyze no.
Una, mibasa ka ganina sa Exodus, Kapitulo 31, may tungod sa paghatag sa kasuguan. Mangutana ko kanimo, sa imong huna-huna paghatag sa kasuguan, doon na ba'y partikular nga tao gihatagan? Sa imong huna-huna. Hatag nga to ni Moises. Ang Oo, napulo ka sugo. alang kang Partikular kinsa magka. po. Partikular magka. Ihatag ni Moises. Oh, May partikular. tao wala. Ha? Na kinaybawaan nga partikular nga tao nga gitagaan ni Moses Si Moses lagi. o wala? Partikular. O kinsa man? Moses lagi. Yo, kinsa para kang kinsa man, para kang kinsa. Moderator's time, moderator's time. Moderator's time, kadali lang ha. Yes, kadali lang. Pastor, atay 1 minute rule, Pastor ha. Dili na to malimtan. Kada question ay 1 minute rule ta. Answer. Bro Gaspar, sa first question bro, naapa kay 12 seconds nga ag-consume. Naapa kay 48 seconds to complete your 1 minute. Okay, kumpleto ha bro. Kumpleto ha palihog imong tubag bro Gaspar. Time resume, go ahead. Nagsulti ang magod siya nga naba siya naba kuno kay particular nga gatagan kay mabasa na si Mrs. gitagaan. Mo ti particular. Pero miingon ta nga gihatag Israel tinuod man na. Ato nagyanuntan. Apan wala mag-ingon nga alang ra sa Israel ang napulo ka sugo. Puyon ka nga particular. Bro Gaspar. Yes. Gihatag sa Israel. Puyon ka. Maliban sa Israel, makabasa ba ka nga gihatag sa hintil? Mutubag nalagay ko. Alang-alang magtagaan tong hintil, wala may hintil sa una, Israel pa man. Sila gitagaan sa napulo ka sugo. Apan wala may ingon ng Ginoo, paminaw sa, wala may ingon ng Ginoo nga Israel ra ang ipatuman. Ngano man sa Ecclesiastes 12:13, ang sugo sa Ginoo alang sa tanang tao. Sa ambuti pasabot, gikan sa Israel, dagan sa tanang tao. Mo na itubag sa imong nindot nga pagkutana. Kaya walay mabasa nga ang napulo ka sugo alang ra sa Israel. Kundili ang balaod sa Ginoo alang sa tanang tao. Na kay tao man ta di apil ta. Sud ka pagkutana. So sa ato pa Gaspar, miingon ka, gihatag sa Israel kay wala pa may hintil. Ang akong pangutana, kabalo ba pagkanusa ug unsay kahulugan sa hintil nganong miingon ka nga walay hintil sa paghatag sa Israel? Nakabalo ka ba? Ang gihatagan ba kay ang hintil God, ingon tadi, ang gihatagan sa napulo ka sugo ang Israel. Wala tagay ang hintil. Ano man atong mabatnan, mahibal-an nga wala may ingon ng Ginoo nga ang napulo ka sugo alang ra sa Israel. Ambot yung pasabot, patumanon pod ang hintil. Ngano man tungod kay ang sugo alang man sa tanang tao. O ang hintil tao man na di man na mananap. So apil sa pagtuman, apil po ka ana. Kay mismo gani ikaw gatuman baka sa sugo. Ang Sabado di ba tumanan nimo? Ang siyam iyo gituman ang siyam. Okay, sunod pangutana unya ko na explain kay. Unya na lang ako i-explain kay na kay wala masabti. Okay, sunod na kong pangutana Gaspar. Matod nimo, ikaw mismo uyon ka ba sa imong giingon? Ang napulo ka sugo dili makaluwas. Si Kristo ang makaluwas, tinuod dili. Wala ko nag-ingon nga ang napulo ka sugo dili makaluwas, dili siya manluluwas. Okay? Si Kristo ang manluluwas. Isa, si Kristo ang manluluwas. Ihatagan tag napulo ka sugo kay kang sulti ni Kristo. Kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, tumana ang mga sugos Ginoo. Ipatuman siya. So ang napulo ka sugo, muna instrumento alang sa kaluwasan. Usana, ano man, kay dili magkabiniluwason nga musupa ka sa mga kasugo. Imposible po nga, ang mga langit manapaw, ang mga langit mangawat, ang mga langit musugod o ginikanan. Dili po na pwede, oy. Muna nga, ang napulo kasugo, tumanon siya. Apan wala ko nag-ingon nga manuluwas siya. Si Kristo ang manluluwas. Apan tumanon ang napulo kasugo para luwason kas manluluwas. Okay. Sunod nga pangutana. Gigamit nimo ang Mateo Kapitulo 19. Nangutana kadtong batan-on nga dato unsaon niya pagbaton sa dayon dayon nga kinabuhi. Matud mo ni ingon si Kristo, bantay ang mga sugo.
Akong pangutana sa imuha, kini bang batan-o nakabantay sa sugo? Wala. Wala magsulti da, nakabantay guwa. Kung mabasa ko, Papinaw sa, napakoy tubag. Wala pa ko nahuman sa 1 minute. Oh. Nag-ingon ang Ginoo nga kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Manriha, no? Ang iyong pangutana, nakabantay ba ni? Kung imong masaon sa ubos, nakabantay tanan. Matod pa niya, nakabantay tanan. o kabantay di ay. Mabitaw na atong bala, paminaw sa. Mabitaw atong tema, wala ko nag-ingon nga napulo ra ang imong bantayan. Naday pulo di nga napulo ra. Ang buti pasabot nga kung nakibabasa di ang laing ipunos 10 commandments, okay na, may problema na. Apan ayaw lang wala ang napulo ka sugo. Kaya wala kong magtima nga kinahanglan napulo ka sugo ra ang tumanon. Kung nakibabasa din bisikulo laing ipuno diri para maapil na. Oh, ano man agad? Oh, nay grasya. Okay, time. Next question. Next question. Sige. Nagtuman siya, pero wala gapon siya kaping kayon. O yun ka. Nagtuman siya na pulo. Nagtuman siya tanan, pero wala pa siya makapatong kinabuhing kayon. O yun ka ba? Nabisan pag nagbantay, ugo, dili pagyapon makapatong kinabuhing kayon. Tumala. Okay, namo to'y kulang. Mabito na akong tema bitaw. Ako bitaw tema. Minaw sa. Ayaw pag pasapaw. Ang akong tema, wala nag-uina nga napulo ra kasugo. Wala may tema nga napulo ra diha. Naman ang batan-o nagtuman sa sugo. Pero dalo siya. Wa may siya masugo. Ibaligya ang tangan. O wa may dalo magkatong langit. Muna nga ang tema na to, wala mag-specific nga napulo kasugo ra. Wala ra diha. Ang buti pasabot nga napulo kasugo, imo nang butangan ay grasya diha, butangan nimo nag dili pagkadalo o kana maapil diha. Pero kinahanglan nga tumanon kita napulo kasugo. Ato ba kapag Sumala sa giingon sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, gamit pang kana, no? Oh, sige. Ang kinabuhing dayon maangkon pinaagi sa pagtuo. Kay imo man ang gigamit sa ang tulog. Chape imong tingog di kay maklaro. I-review ra. Okay, time pause na to sa 4 minutes. Pastor, palihog ko. Okay, i-time pause na to sa 4 minutes, Pastor. Palihog ko balik sa imong pangutana kay Chapi. Akong pangutana, migamit man siya sa 1:3:16. Matod pa niya nga ang pagtuo makabaton og kinabuhing dayon kadtong motuo sa Ginoong Hesukristo. Akong pangutana, tinuod ba kini o kung tinuod nganong wala man diri ang napulo sa sugo? Tubag na ko. Tinuod gina nga ang tanang mutuo makabaton og kinabuhing dayon. Ang imong pangutana nganong wala man diha ang napulo ka sugo? Simple. Wala man isuwat diha ang napulo ta masiksudo, ta si Turmi 14, nganong ibutang pa diha nga may nasuwat daan. Oh, kay kanang pulong mutuo sa anak ingon ang anak, kun kamo di makanako tumana akong mga sugo. Di ba? O niya ingon na pong anak, kun gusto kang mosulod sa kinabuhi tumanang sugo. O mo na, kun mutuo ka sa anak, na kay kinabing dayon. O niya ang anak, wala man magsulti nga lapasa ang balaod, ipatuman man ang balaod, di man lapason. Na kung di ka mutuos anak, di maapil ka sa pagkamadya lapason. Tubag ang pagkutana. Sa ato pa, uyon ka nga pagtuo, unya wala diya mapasa na pulo kasugo, imo lang kay gusto nimong puno-punuan lang po dito. Ipunan lang dito. Imo na lang untang gipunan daan aron nga dili malibog ning naminaw sa imo. Uyon ka ba anang suggestion ko? Saan mo na yung pagkutana? Imo pong giilad mga tao. Ayaw lang ba yung ilad? Ayaw ng ilad, hindi na maayo. Di ba? Ayaw ko subuan sa pagpuno og bersikulo. Nga naman, nasulat na siya. Paminaw sa. Kanang pulong mutuo man na. Ingon ang anak, ang amahan. Ang tanan nga mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Karon ingon ang anak, tumana ang mga sugo. Unya, dili ka mutuman anak. Kung nag-ingon na nga, ayaw ina nga nangilad ko. Mato pa nimo. Ngano wala man nimo pun-i? Ngano ako mang punan nga naa na may gisulat ng Ginoo? Ingon man ang amahan nga
ang mutuo sa anak. Na ingon mga anak, tumana ang mga sugo. Ingon pong anak, kung ikaw ni magkanako, tumana ang sugo. O, mo na nasuwat diha. Di na pwede nga butakan ng 10 commandments. Ano man to, anas, Exodo 20, Deuteronomio 4:13, na 10 commandments diha. Sige, tubag ka pangutan Okay na pa'y panahon. wala nang ilan. George, na pa? Napa. Sulti lang ko, Pastor, kung last two questions okay, na lang. So akong pangutana sa iya ha. Doon na ba'y nakabato, si Abraham nakabato ba kinabuhing dayon? Tubag na to. Gisaan pa na may saad. May nasahan ay saad. Genesis 26:5 si Abraham nagtumag sugo balaod. Mateo 8:11 si Abraham gisaaran og langit. Ngano man, sultian ko kamo daghan unya ang mga bot. Di kasidlakan og kasadpan og maglingkod tambong sa tanan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob. Diha sa kinarias langit. Si Abraham nasure na, ngano man. Nariko na Biblia gani. Oh, pero na para siya taron, wala pa lang. Oh, wala pa sa panawa. Okay, moderators time. Time. Okay. Moderators time. Last two questions, Pastor. Last two questions. Na pa tayo pangutana? Dua ka pangutana. Last two questions. Si Abraham nga matod mo na matarong, sa unsa man siya na matarong, pagbantay ba sa kasuguan o pinaagit? Pagtuo, apel ang binuhatan. Apel pagbantay na. Ano man, si Abraham, aminosa. Si Abraham nagbantay balaod. Genesis 26:5. Si Abraham nagbantay sugo, nagtumag tulumanon, batasan og balaod di bantayan ni Abraham. O niya karon si Abraham na matarong pinaagi sa iyang binuhatan. Apel ang iyang pagtuo. Kaya si Abraham, amahan mas pagtuo. Labi na Santiago. Atong basahon na Santiago para mahibal-an nimo nga masabot na to, masabot mo nga ang iyang pagtuon naglihok duyog sa binuhatan ug ang iyang pagtuon na hingpit pinaagi siyang binuhatan. O linhangpit. Ang pagtuon ni Abraham na hingpit siyang binuhatan pinaagi sa pagbantay balaod. Ngano man nagsunod siya na. So gapakutana. Okay, last question, Pastor. Padayon kita sa kay Abraham. Pag-ingon sa Roma Kapitulo 4 nga si Abraham na matarong sa pagtuo, bulag sa binuhatan, uyon ka ba nga ang iyang pagkamatarong dili pinaagi sa pagbantay kasuguan? Tubag na ko. Kanang giingon lagi mo nga namatarong bangis pagtuo, sa ako nag-iingon wala gani problema sa atong debate karon. Di ba? Kaya nga naman ang debate na to karon, ang debate na to karon, wala ko mag-ingon nga napulo ka sugo ra. Ngayon mong sundon. Kung naa kayo nabasang pagtuo na, si Enoch ito, 11:5, si Enoch, ilalis langit, ang pagtuo. Pero ang Biblia resulti, nga si Enoch, nakapahimuot sa Ginoo. Si Abraham pod, nahimong amahan sa pagtuo, pero before anak, nga istorya, si Abraham nagtuman nagbalaod, nagtuman nagsugo, nagtuman nagtulumanon. So ang buti pasabot, di matarong si Abraham, pinagis pagtuo, pero prior of that, before anak ni Abraham, nagbantay, nagsugos Ginoo. Mo nito bag na ko sa imong nindot na pagkutana. Okay, daghang salamat igsoong Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church sa imong mga mainiton nga mga pagtubag gikan sa mga pangutana nga kadilaab gikan kay Pastor Mario Amlon sa Church of Grace Gospel Church of Christ. Okay, mubasa una kitag mga komento, mga kahigalaan. Gikan sa atong mga kaigsuunan nga naa sa Facebook, no? Matod pa ni Brother Jeffrey Rinyan. Congrats sa daan timbangan sa katarungan pagkahanay sa imong mga tubag. Matod pa ni Sister Janice Raman. Israel ang gisangunan sa mga pulong sa Dios nga maoy mo pahat sa tanang tao. Basta tao apil gyud ka. Kay isa raman ang Dios ug kana Dios sa tanang kanatong tanan. Naglahi ra ang kasulatan kana para sa kanatong tanan. Nganong tuison man gyud ang mga sugo sa Dios kaguol ba ana oy. Okay. Hindi lang ko musumpay ani ha.
Daghang kayong salamat igsoong Janice Raman. Kulang di ay matod pa ni Brother Jeramil Amlon. Pag sure diha uy matod pa ni JC at Amosa. Dili di ay grasya ang kaluwasan kay ang luwason katuman di ay makatuman. Paurir Cruz. Bridget Gusto de la Peña. Good luck bro Jun. Wow, maayong hapon sa tanan. God bless us all. Good luck bro Jun de la Peña. Ang Ginoon magagiya kanimo nga maipahayag ang kamatukuran. Okay. Naabay na hatagan og kinabuhi na dayon sa panahon sa apostoles kay nagtuman sila sa balaod. Paurir Cruz. Okay, daghang kay salamat. Okay, so nabasa na ako ning uban. Sami Byron, maayong hapon sa tanan. Okay, paita kawat lang panood namo kay diri kami sa work. Okay. Naara ba mo sa medical center diha Sister Stoneheart? Masiglahi na inyong ma-injeksyonan diha ha. Sige mo tanaw. Paminaw lang mo sa debate pero concentrate mo sa inyong trabaho diha. Pasigaturok mo diha kuay naa mo sa mga medical no. Pasiglahi inyong maturukan diha. Okay, God bless both. Okay, nabasa na nako ni kanina. So, mo-proceed ta karon sa 10 minutes ni Pastor Mario sa Grace Gospel Church of Christ. Pastor, aduna kay 10 minutes sa imong pagpahatag sa imong negative stand. Kung ready na ka, Pastor, magsugod ang imong oras. Mayong hapon diha, Bro Forge, no? O sa kanimo, Brad Gaspar, salamat sa imong gi-present. Gusto lang na akong ipasabot sa tanang tigpaminawan nga maayo kay gipresentar unsa man nimo ug maura po'y naabot sa mga Adventista sa pagpaila nga puros lang balaod, puros balaod. Pero ang tinuod numero 1 sa pakiros balaod. Kung atong tan-awon una sa tanan ang akong gipangutana kaganina, ako siyang gipangutana kung kini bang kasuguan nga giingon niyang napulo nga ipatuman do na bay partikular nga tao. Pugong intawon si Brad Gaspar nga si Moses Rakay, kabalo man siya nga kining paghatag kang Moses, gihatag kini particular ngadto gyud sa katawhan sa Israel. Kay ngano ang napulo kasugo walay kasuguan nga nahitabo 2,500 years gikan sa panahon ni Adan. Didto ra na gihatag sa bukid sa Sinai ngadto kang Moses ngadto sa katawhan sa Israel. May tuyo, Brad Gaspar, ang paghatag ana alang sa katawhan sa Israel. Basahan agad, i-take note ng bersikulo sa Roma 9:5, 9:4, nga gihatag ka na sa particular nga mga tao, Israel ang gitagaan ana. Unya, mangutana ka, moingon ka, wala pa may mga hintil, wa ka magunahuna, Brad Gaspar. Gusto na akong ipasabot sa mga tigpaminaw nga ang pulong hintil maumaor na sa pulong nations, pagans, ug tungod ni ana naanay mga nasod. Katong mga nasod nabilong to sila sa mga Gentiles, mga pagano. Busa matud pa ni Apostol Pablo sa Roma 2:14, kanang mga paganuha, kanang mga hintil, kanang mga nasod wala na sila'y kasuguan, wala sa ila gihatag ang balaod. Sumangutana kita ngano kang gihatag man na sa Israel may tuyo na intawon. Ang problema ninyo kay mag-apil-apil kamo sa mga butang nga wala mo'y labot kay nakabasa ka mong pulong tao abi ninyo ka muna na. Ang tinuod ang Biblia nagatugan that the giving of the law was given to a particular people and that was the people of Israel for a main purpose. Usa sa pinakatuyo sa paghatag ni ana nga balaod, giimo nang gisgutan kaniya tama ka sa pag-ingon aron ipakita og ipahibalo unsay sala. Og kana nga kasuguan gihatag kana ngadto sa katawhan sa Israel sa Roma 3:19 aron ipakita nga silang tibuok kalibutan guilty sa sala. Og unya sa bersikulo 20 sa Roma kapitulo 5 miingon si Apostol Pablo sa iyang pagsulat ngadto sa mga taga-Roma ang tuyo sa paghatag ang kasuguan misaliot-ot pagsulod aron sa pagdagsang sa kalapasan aron nga ang sala musamot pagpakita sa sala mo nay tuyo sa paghatag sa kasuguan. Mura ba na siya Brad Gaspar og sa amin nga gipakita aron may bawan asa imong bungit ibagnos din nimo imong naong sa amin
maunang gipangutana ta ka og sa particular pa na nga mga tao gihatag. Og unya, na pag kami narunong sa imong tema, nga wala nimo butangay og napulo kasugo ra, kay bisan ikaw kabalo nga dunay mga nagbantay, wala gyapon mamatar. Tanawar ko kung dato nga batan-on. Nagbantay naman tog napulo. Wa man to kabaton gyapon kinabuhing dayon. Kay matod pa nimo kulang, di mo nalauntang gipunan daan, imo pang ilad-ilaron ang mga tao. Na bisag giunsi na lang nimo, di mo arang-arang, gidugang na lang nimo kay wa man sa napulo kasugo ang dalo. O advice ra na nako sa inyo. Kay kabalo kamo, kinahanglan masabtan ang purpose sa paghatag sa kasaguan og unsay tuyo ana sa imong kinabuhi og sa imong pag-apil-apil, kay kinahanglan makabalo ka nga ang mga hintil wala hatagi sa kasuguan. Ug unya miingon pagyud ka kaganina nga kining napulo kasugo dili man ni siya makaluwas, kay ang manluluwas si Kristo. Galing requirements lang kinahanglanon lang alang sa kaluwasan. Unsaon man nimo na, unsaon nga ang kasuguan igo ra na nagpahibalo makasasala ka nga ikaw daot ka. Ug ngani ingon na Apostol Pablo, maunay naghatod sa imo ngadto sa imong kamatayon tungod sa sala mo. Pagtan-aw mo sa kasuguan nga balaan, misamot ikaw kadaotan. Nganong gisupak 5 minutes. 5 minutes. Nganong gisupak nako na Brad Gaspar nga pagpamatuod nimo, kay gusto kong ipahibalo sa imo nga ang tuyo sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan pagpaila nga siya lamang ang makahimo makaluwas, kay nagkinanglan kag kaluwasan, kay nagtudlo ang kasuguan nga dautan ka. Matod pa nimo ganina ingon ang Roma kapitulo 2 bersikulo 7 bersikulo 12 nga dili ang nagapatalingog kundili ang nagatuman. Ang tinuod ni ana wala manggoy makatuman. Tanawa ra gud ang Roma kapitulo 3 bersikulo 12. Unsay giingon sa bersikulo? Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa, bisag ikaw wala. Sa ato pa kung imong tanaawon, ang kasuguan nagduot gyud sa imuha, kay bisag ikaw mismo giingnan nagka nga wala ka gahimog maayo, magpakaron ingnon pagyud kamo nga nagahimo og nagasunod kamo sa kasuguan. In other words, ang kasuguan miabot og gihatag aron ipaila og ipadagsa nga ikaw og kita makasapala. Aron mo dangop kita kay Kristo. Kay ang bayad sa atong sala kamatayon, si Kristo ang nagbayad. Pagbayad ni Kristo sa atong kasalanan, kanhi sa makasasala pa kita, kadto mao ang panahon na ulipon kita sa balaod. Nganuman, kada tan-aw ta sa balaod ayaw pagpatay. Kay ngano? Kay kita dautan. Busa ni samot kita kadaot. Busa ang atong sala naghatod sa kamatayon, si Kristo ang nagbayad, Brad Gaspar. Atong ingnon ang mga Adventista ana nga si Kristo ang nagbayad, o pagbayad ni Kristo pag-adto nimo sa kapitulo 7, nagpasabot si Apostol Pablo nga kita karon dili na kita ulipon o nga ilalom sa balaod sa kasuguan kay naa na kita kay Kristo. Bag-o na ang atong kinabuhi. Ang imo manggod kay pagdangop kay Kristo didto na mahinuon kamo balik sa kasuguan, kay nagtuo man ka nga kung dili ka magbantay na pulo kasugo, daot ka nga tao, dili. Ang nagpulo kasugo, ang kasuguan, ang moral law, nagpakita nga daot ka nga tao aron mangita ka kay Kristo. O pag-abot nimo kay Kristo, ang imong kinabuhi karon, dili ka na ilalom sa balaod, ilalom ka na sa grasya. Ang grasya karon, Brad Gaspar, nagtudlo na sa maayong paggawi. Ipahigawas ka anang imong sigig paulipon anang imo bang anginon asta ng ubang mga grace nga pabalikon mo sa kasuguan. Kami, wala kami nagahimog sala, kay wala, dili kay wala gabantay sa balaod. Wala kami gahimog sala, kay ilalom kami sa grasya, kay ang grasya sa Dios nagtudlo man sa hustong paggawi o pagkinabuhi. Kay ang Last 2 minutes. Last 2 minutes. Ang tima nimo naghisgot man sa kinabuhing dayon, ang kinabuhing dayon naara kay Kristo. Pagbasa nimo kanina sa 1:3:16, pagtuo niya isumpayan nimo kay nag-ingon na dito na kasuguan. Diya mismo sa bersikulo, wala maghisgot diya kay ngano. Pag ingon ni Kristo ni ining panahon nga tagaan kag kinabuhing dayon,
Panahon nga si Kristo namatay, iyang ipasabot nga ang kinabuhi diha na sa iya, pinaagi sa pagtuo. Og si Apostol Pablo nagpamatuod ana Brad Gaspar. Unsay iyang gisgutan, bisan pa sa libro sa mga Tito, ingon siya, Tito Kapitulo 1, versikulo 2, tagaan kitag kinabuhing dayon diha sa atong paglaom. Unsa ni nga paglaom nga atong nadawat? Tito Kapitulo 2, ang kaluwasan na angkon nato sa grasya. Kanang kaluwasan sa grasya, nagbunga ka na og maayong kamatasan og kinabuhi. Busa karon dili na ta ilalom sa kasuguan, ilalom na kita sa grasya o gawas nun na kita sa kinabuhi nga paghimog maayo. O ikaw karon, tagalihok nimo, uy, nakabantay ba ka kung kasuguan? Gasulog ba ko? Nakapatiro naman ko. Kami lahi, kung maghimo kami maayo, tungod na sa gugma na mo sa Ginoo, kay giluwas kami niya. Busa ang kasuguan, kung magtanaw siya sa amo, ingon siya, wow, mga maayo na ni silang tao, kay nagkinabuhi na silang gawas nun, gikan sa ako, kay gikan naman sila sa kinabuhi na iya ni Kristo. Muna'y problema ni mo, Brad Gaspar, kay kamo ipabalik-balik pa man ninyo anang elementaryang nga pagtulunan. Pag abanti na kamo ba mga Adventista, abanti na mo grasya na karon. Si Apostol Pablo, dili na kita ilalom sa grasya. Dili na kita ilalom sa kasuguan, ilalom na ta sa grasya. Busa ka ilalom na ta sa grasya, ang atong kinabuhi diha na sa grasya. Magpakasala na di ay kami kay grasya na, dili. Magpailalom di mis kasuguan, wala, patay naman mi didto. Namatay naman uban kang Kristo. Gusto ka makabalog bersikulo, ilista ni kay basig mo ni makapausab sa mga Adventista. Roma Kapitulo 7, versikulo 4, ilista ni nga bersikulo. Ay at least makatabang sa inyo. Sa ingon usab ni Okay, ana, time. pasensya na bro, Okay. Pards. Okay ra, Pastor. Daghan kayong salamat, Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel Church of Christ sa imong mainiton ug mabulawanon nga mga pulong sa imong pagnigar sa maong tema. So relax ka diha, Brother Gaspar, inom sa kag tubig pod, Pastor Mario, kay mobasa una kitag mga komento sa atong mga reaksyon sa atong mga igsuon, no? Matod pa ni Marjan Malon, ang grasya wala na naghatag og lisensya nga magbuhat kag sala. Tinuod kang dili ka makasala na. Okay, daghang salamat, igsoon. Matod pa ni Amber Saines Laverino Gunsi. Tumpak, Pastor Amlon. Okay. Ilista na. Matod pa ni Ruel Discarten. God bless, Bro John. Impas, Janet Kabatsa, no? Sabi niya, God bless, Bro John. Impas ang ilalom sa kasuguan. Bishop Sunik. Pinadito yung obispo na diri. May hapon dia, Bishop, no? Salamat sa pagtanaw sa puro kamatuoran. So, nangandoy ko nga na obispo mo debate diri sa puro kamatuoran. I-breaking din ako sila, ha? Okay, matod pa sa atong mga igsoon nga mubasa tag padayon sa atong sa iyang atbang wala diay na sila kasuguan naunsa naman na matod pa ni Janet Kabatsa. Okay. Matod pa sa atong ni Wendell Kabigin Manuop, likay jud sa 10 Commandments si Pastor kay matamaan man mo sa ikaapat na sugo. Okay. Ang katawhan sa Dios matimanon sa kasuguan dili masinupakon. Ug ang grasya wala na naghatag og lisensya nga maghimo og sala. King James Version, John 3:4, whoever committeth sin transgresseth also the law. For sin is the transgression of the law. Okay. Bitay ka ana sa unang Juan 2:4, Pastor, mato pa ni Richie Villanueva. Okay, maragbalik-balik ang uban, no? Klaro kaayo mga SDA, matod pa ni Amber Saines Laverino Gonce. Pag grace na mo mga SDA, okay, na-invitation si Amber Saines, no? Okay, so pinubagay sila. Maayong hapon sa tanan, shout out sa duha ka mga magdebate. Okay, salamat. Pod igsoong Rangel Kawug. Okay. So daghan kaayong mga kuan kining komento pasaylo ako sa uban nga dili nako mabasa kay paspas kaayo no nya ako ra isa ang mobasa, so tigyon nako daghan kay mo 44 mo kabo karon sa tong live, no? So basahon taning kang Jesse Atamosa, mao ang Dios nga gihatag ang napulo ka sugo kang Moises
para mga sulundon nila, pero gani ang mga Israelita wala kahulat kang Moses dito sa bukid sa Sinai nagpakasala mauna gilabay ang tablet sa Dios. Okay. Pero karong panahon na mga kaigalaan, ayaw gid mo pasagad og labay og tablet kay mahal. Okay, so puproceed ta karon sa cross-examination sa affirmative to negative. Ako lang i-remind katong gusto mangutana sa atong mga speakers o nya, pwede mo musulod ha. Mag-post ko karon og link kung asa mo pwede mo sulod, okay? Hatag ko link sa atong live karon. So, unya na lang pag mga nana sa rebuttal, no? Naamoy tulo ka pangutana sa kada speakers, pero ang rules tanang tubag gikan sa speakers dawaton og respetuhon. From the Seventh-day Adventist Church Defender, usa ka membro sa 3A Media ug ang timbangan sa katarungan, Brother Gaspar de la Peña, aduna kay 10 minutos para paghatag og cross-examination. Go ahead, bro. Okay, maayong hapon, no? Sa ato sang katbang Pastor Amlon. May hapon, Gaspar. Ang atong tema ang napulo ka sugo. Unang pangutanan nako. Sa napulo ka sugo, pila ang imong gituman o pila imong gilapas? Siyaw gina yung pangutana. Sa napulo ka sugo, pilay akong gituman, pilay akong gilapas. O sa napulo, agbalaka, nining panahon sa grasya, no? Kaming mga taga-grace, nagkinabuhi na kami diha sa katarong. Categorical question. O sa So ipaihap Okay. mo. Moderator's time. Pastor, nangayo siya numero. Pila man. So, nangayo siya numero. Napakay nabilin nga 45 seconds, Pastor, no? Kay 15 segundos pa man imong gikaon. So, tagay una siya numero, Pastor. Duhaa lang palihog kay akong patdan ng isa. Okay, Pastor, binuwang na to. Numero una, Pastor. Palihog ko, Pastor. Go ahead. Pila ka napulo ka sugo akong gituman, pila pud akong gisupak. Matod mo. Ang akong tubag mo bitong gisupak ko imong tema kay dili ka na mooy para sa tulumanon sa hintil. Unsa man ka oy? Mao na, Brad. Ang imong pangutana nganong patuman nimo nga una paihapon man ko nimo nga wala man na gihatag sa ako o dili man na tulumanon alang sa nailalom sa grasya. Kay ang nailalom sa grasya magkinabuhi kay may ilan ng sulundon sa kinabuhi sa grasya, dili nakasubuan. Mauna siya. Busa ayaw nag-apil nag-iapihap pasig gumawa ng mga napulo. Imo na na. Sige. Okay, time. Next question. Next question. Matod nimo wala kay labot sa napulo ka sugo tinuod to? Uy, giingon, ang Biblia nag-ingon, oy, ang mga hintil walay kasubuan. Ngutana ko nimo, tinuod ba to nga wala kay labot? O di, patubagas ako. Una sa tanan, hintil ko. Busa ingon ang Roma 2:14, wala gihatag sa mga hintil, walay kasubuan ang mga hintil. Ikaduha, ako karon nga naluwas sa grasya, dili nako ilalom sa kasuguan, ilalom nako sa grasya. Dapat ana ang imong susihon kung ngano nga ug unsa ang akong ginagawi karon dili kay imo kong pabalikon anang kasuguan diin namatay na ko diha uban kang Kristo. Kaming mga taga-grace namatay na kami diha sa kasuguan uban kang Kristo. Mao na ingon ko i-take note ang bersikulo ba Roma City 4 namatay na ug karon ana ka sa pag-ong kinabuhi. Ayaw na mi-apil-apil bahala gusto ka didto. Ayaw nag-apil-apil ng grace kay abanti na meron. Napakaytang na. Daghan po na sa wab ni wab the comment 10 minutes. Sige lang, ayun ang layo mo. Sunod nimo wala na ilabot pagbantay sa napulo ka sugo ang hintil kay apil hintil ka tinuod to? Ha? Ay. Unsa man wala na ilabot ang hintil sa pagbantay sa napulo ka sugo? Basahon ako. Mr. Moderator, categorical. Yes, go ahead. Categorical question. Tubaga usa. Basahon Okay. Kadali, Pastor ha, moderator's time. Tinuod ba to, Pastor, or dili? Then, kunti sa categorical, then basaha, Pastor. Okay. So, ang imong pangutana, matod ko ba, ang mga hintil, wala pa'y kasubuan?
Asa di mauna, di mauna. Mao gani, tubagon ta gani. Bersikulo. Mr. Moderator. Bersikulo. Paminaw sa, paminaw sa. Go ahead, bro. Go ahead, go ahead. Paminaw sa diha. Tinood Ayo sa Padali lang, pagkulo. Pastor, ha? Paminaw sa. Tinood Padali lang, Pastor. nga walay labot pagbantay ang hintil sa napulo ka sugo. Tinuod to dili, tubag. Okay, Pastor, na kategorikal? Okay. Nga ang mga hintil wala sila kasuguan mo na Bradford, no? Tinuod wala nga naman 2:14. Miatod pa sa balang kasulatan kung tuman kinaiya ang mga hintil mga walay kasuguan. Imo manggong i-appeal pa mangyud bisag nag-ingon na nga wala. Niingon ko kaganina para lang sa Israel napoy bersikulo. Ko tergod ninyo mga Adventista Roman 9:4. O unsay giingon sa bersikulo? Ingon sa bersikulo sa Roma kapitulo 9 bersikulo 4 mao ni pagkaingon niya. Sila mga Israelinhon og nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan. Ayaw kami i-apil-apil. Kung gusto kang i-insert imong sarili, ikaw na lang. Unya, mag-imo pagyud kaming paserbisyohon diha nga namatay naman kami uban kang Kristo. Napakay pangutana. Okay, next question. Daghan pa lagi. Next question. Akong sige. balikod. Uy, ba? Ay, kanang lahi na po, nabalik-balik. Matod pa nimo nga tinuod nga walay labot ang hintil pagbantay na pulo ka sugo. Matod nimo tinuod. Kay tinuod man naa kabay mabasang bersikulo nga ang hintil walay labot pagbantay na pulo ka sugo. Kay mao ni tong tema karon. Kining tinuod ay mabasang. Okay, may muot man ko sa imo ha. Kung saon man nimo pagpabantay nga wa gani tagai. Bisamot nakadaot sila wa patagai magbantay-bantay pa. Nga unsa may taon ka oy? Ang mga hintil wala hatagi. Ang gusto nimo pabantayon unya pabasahon ko nga dili pa mo pitong di sila magbantay kay wala sila'y labot. Kay wala sila hatagi. Basig mao na problema nimo maulian ana sa pagkabalo nimo nga hintil wala di ay gihatag kanilang katuguan. Sa Israel lang. Kung gusto nimong i-appeal imong sarili, ikaw lang kayo na mag-i-appeal. Brad Gaspar. Kana ba? Okay, akong balik sige. kaduha. Matod nimo Kaduha man. nga wala lagi labot ang hintil pagbantay na pulo ka sugo. Matod nimo. Ang akong pangutana diin ka man kabasaan sa Biblia, bersikulo nga walay apil ang hintil pagbantay na pulo ka sugo. Kay mao ni imong gisulti ba? Para mutuon ang mga tao nimo. Mura man ang istorya god. Okay. Ihatag ang bersikulo. Bersikulo Wala. ang itaas sa dapit. Editor, clarification. Mr. Editor. Yes. Yes, Pastor. Akong giingon nga wala gihatag sa hintil niya ipabasa niya nga nung idili magtuman. Mo normal na. Common sense ba, Brad Gaspar? Wala katagayan niya magtuman-tuman ka. Okay, Sa moderator's time. Layo ra pangitag ka ng mura. Moderator's time. Pastor, klarohon lang nato. Okay, kadali ha. Kay nihinay ang signal ni Pastor. Kadali lang. Abi na kog ako na pod. Abuton. Okay. Igahe manggod niya. Ikaw bro Gaspar nilihok man ka. So kitanduhan ang lihok. Si Pastor ang wala. So abi na kog ako na pod. Okay, so 4 minutes and 20 seconds time remaining. Okay, kadali lang ha. Kaya ato sang hulaton si Pastor. Kinawala yung signal. Okay, so shout out sa atong mga amigo na to diri sa kuano. Samtang nagpaabot ta kang Pastor. Marjan Malon. Okay. Ops. Atong pabalikon si Pastor. Okay, wala ang signal ni Pastor. Amen. Okay, so na. Wala man. Okay, Pastor. Hello bro, pasensya ka na bro kay naapoy okay na. nag-insert in panawag diri. Okay, wala problema, Pastor. Klarohon lang nako, Pastor, ang imong categorical wala kay mabasa.
Naroon lang ako. Alangan, Okay. Mr. Po- Kadali, Pastor. Ay, sa Pastor. Wala kayo mabasa. 1 minute, Pastor, para sa imong explanation. Go ahead, Pastor. Nga walay mabasa, nga dili sila pabantayon kay ngano. Wala man sila gani hatagi, magbantay dahil noon nang wala hatagi. Oh, kay may bersikulo bang wala sa ilagi hatag na Roma 2:14. Unya mo ingon ka sa ako nga unya makabasa ka nga dili sila patumanon. Pabasahon ko nimo di ay patumanon pud sila nga wa man sila tagai. O common sense ba? Pangitag pangutana nga murag arang-arang pod. Ayaw nang klaro ra kaayo. Wala tagai niya patumanon. Di magani katuman ang gitagaan kana pangwa tagai. Oh, Mana. napakailaing pangutana. Ay, Gaspar. Okay, next question. Dapat oras ay balakan. So kay ko naman nimo nga wala tay nabasa nga ang mga hentil way labot pagbantay na puno kasugo imo nang dawaton nga kanang istorya nimo imo ra na ug walay bersikulo. Akong tubag. Kabalo ka, ang may tungod sa pagpamatuod nga wala sa ila gihatag nga aman. Pero ang pag-ingon nga ipatuman day nako sa ilaha, tagaan ta kag bersikulo nga dili ipatuman. Klaro naman ang dili ipatuman kay wa man sila tagai. Wala man gani katuman ang gitagaan kato na Hinoong wa tagai. Sa ato pa, dili lang ako Brad Gaspar. Bisan pa ang ubang tigpaminawan, mao pud ilang huna-huna. Ang maudi ay nga dili sila magtuman kay wa man sila tagai. Simple ra man na. Kay wala tagai, mao nang wala sila magtuman sa kasuguan. Pero tungod kay makasasala man sila, apektado sila sa kasuguan busa nagkinahanglan sila kay Kristo. Ang imo magong problema kay mag-apil-apil ka, nga apil unta ka atong walay labot. Unya, Okay, time. apilon pagid nimo ang mga Next taga-Greece. question. Okay, salamat. Imo naman giangkon nga walay mabasa nga ang hentil way labot pagbantay na puno kasugo. Okay na kay mo naman giangkon na. So nga pangutana, matud mo kay labot. Wala ka bay labot sa sugo ka nag-ingon nga dili ka manapaw? May labot ka ni wala? Ha? Wala ko'y labot kay dili man ko mananapaw. Lagi ba? Wala ba kay Oh. labot? Kaya ang sugo gihatag raman sa mga taong dautan sa makasasala. Ikaw siguro kung makasasala ka di kaya mo nang sukuan. Pero alang sa mga taong gimatarong nakapinabuhi na kami nga bag-o. Okay, salamat. Ay ilalom lang ang siya nahigugma man mi sa among asawa nga no napaw man mi. Naunsa man ka. Oy. Matud di mo, manaka. Na- Matud di Okay. mo. Moderator's time. Duha ka pangutana, Bro Gaspar. Duha ka pangutana. Okay. Matud di mo, wala ka manapaw. Ako pangutana, hindi wala manapaw. Nakatuman ba sugo nga dili ka manapaw? Diba? Ay, nagtuman kami sa sugo sa grasya, dili sa kasuguan. Grasya, may sugo ang grasya, oy. Nga maghigugma, unya, magmaayo, pag kinabuhi na Diyos nun. Magkinabuhi di kang Diyos nun, manapaw di ka. Iyan na sa grasya, bro. Ay ikaw, dapat unta, ilalom ka sa grasya, dili ka ilalom sa kasuguan. Kay hintil ka man. Ayaw na nagproblema ha, kay kabalo ka, ayaw pa problema sa amua, anak, kay balo ka, kining mga nangaluwa sa grasya, nga kinabuhi sila sa grasya, nga kinabuhi nga matarong, ay may pag-unang nga kinabuhi, gawas nun na kami para oo. Oo, inaana ba? Mana. Oo man na. Okay, last question. Last. Last na ni, matud di mo. Naluwas ka na sa grasya. Pangutana. Oh, Asang bersikulo nga tungod sa grasya lapason ang napulo ka sugo? Ay katawa. Ay katawa. Kumbaga, asa bersikulo nga tungod sa grasya lapason ang napulo ka sugo? oh Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 6 nga kining mga nangaluwas sa grasya dili na ni magpakasala, kay dili na sila ilalom sa kasuguan kun dili ilalom na sila sa grasya. Kami karon dili na mi magpakasala. Busa unsa pa man magsige pa daig sukol, magsige paggukod ang balaod sa amoa nga luwas man mi sa grasya ga kinabuhi naman mig maayo. Matod pa niya sa bersikulo 15 nan unsa man
magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa suguan, kung dili ilalom sa grasya, palayo ka na. Wala na kami ana. Naunsa man in taon ka oy. Basta pagluwas ka na sa grasya, pag kinabuhi na nga maayo, kay ngano kay dili naman ta ilalom sa kasuguan. Ikaw kay nagpailalom man ka sa kasuguan, hala pag binantay diha. Ayaw na lang mi apil-apil. Kay ngano luwas mi sa grasya o nga luwas sa grasya nagakinabuhi na sa bag-ong kinabuhi. Okay, time. Oh. Okay. Okay. Daghang salamat. Daghang salamat Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel Church of Christ sa imong mga mainiton nga mga tubag. Salamat usab Brother Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church sa imong mga nagbukal-bukal nga mga pangutana. So inom sa mong tubig diyan kay basahon sa nato ning mga komento sa atong mga igsoon. Ug diri natapos ang atong first set sa atong debate mga kahigalaan. So katong mga gusto di ay mangutana live no directly sa atong mga audience, muhatag ko taud-taod og link kung asa mo pwede mo sulod no. So katong mga naay mga Facebook Messenger, Facebook apps o FB Messenger no, paki-update na lang daan sa inyong mga apps no, Facebook o Messenger apps para makasulod mo kay ang uban dili makasulod kay tungod wala ma-update. Matod pa ni Rodolfo Caballero, kitap-tapan na sa bato ang mga mata sa SDA. Sa to nawala man. Kadaliha kay paspas kaayo ang mga kwan. Gitap-tapan sa mga bato ang mga SDA pastor maong dili kasabot. Rodolfo Caballero, wala may mabasa nga teksto. Brad Amlon, during sa cross-examine puros raman ka ilalom sa grasya. Sige, ayaw jud pagbantay sa sugo, insakto jud ang imo na jud na nga pagsabot. Okay. Amatod pa ni Stoneheart, salamat talaga makapanood ako ng live debate. Marami akong natutunan. God bless moderator. Glory to God, sister, no? Well, labot ang moderator, Dre. Well, labot ang mga speakers. Glory to God, no? Mura na ako masulti diya. Unsaon pagka-perfect kung wala nagtuman sa sugo, Janet Cabatcha. Okay, Julius Dalumpines. Punta, maminaw mo sa explanation. Uy, mix kaayo inyong doktrina, Julius Dalumpines. Lomier. Amlon, tun-i, kung unsa ang ilalom sa kasuguan, wala ka kasabot sa tema nimo na grasya. Okay, matod pa sa atong igsuon. Janice Raman, nganong dili man mo magpakasala? Tungod kay hadlok mo sa napulo kasugo? Ay, kung mupatay mo nakalapas mo sa napulo kasugo, it means nagbantay gihapon mo sa napulo kasugo. Sa diha, okay. Watching Susan Patiño Cuever, Roland Balintos, dagang salamat mga igsuon. Okay, tinubagay na nila. Mga SDA na ay Grace, Faith, Love, and Oglo. Ang Grace Gospel na ay Grace, Faith, Love, walay lo. Okay. Gi-quote niya sa Revelation 12:17. Okay, dagang salamat Marjan Malon. Okay, so unya na pod ha. Basahon ako ni inyong mga komento. Okay, so kani di nga debate mga kahigalaan ato day kining katong gusto mag-review. I-live premiere nato ni ugma sa Purok Kamatuuran YouTube channel. Alauna sa udto no. Palihog kog bisita sa atong Purok Kamatuuran YouTube channel, paki-subscribe, paki-like no og paki-share pod sa atong mga debate didto. Murag as far as I remember, murag ikaduhan ning debate ni Pastor Amlon sa atong programa og naa na pud to iyang previous debate sa atong Purok Kamatuoran kay gina-upload man dayon nato right after sa debate pero ugma pa ni ang premiere ani alauna. Okay. So karon mo proceed sa atong second set sa atong debate sa rebuttal. Munag hatag ang atong affirmative karon si Brother Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church ug usa ka defensor adventista. Membro sa 3A Media ug siya ang timbangan sa katarungan. Pila ka minute? Yes. 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes. Okay, 5 minutes. 5 minutes na. Okay, salamat no ug neton gala sa ato usab nga 5 minutes nga pag-rebuttal sa iyang gisulti may kaigsunan. Makalibog ang ilang doktrina. Ano man? Iyang gisulti nga ang
balaod sa Ginoo ang napulo ka sugo para gituyo na para makailag unsay sala. Una iyang walaon ang napulo ka sugo. Di bikil. Kaya kining ang sala, di man na maundang samtang na akabay gilapas nga balaod. Gusto ko giingon sa kuwan kanang Romanos 14. Wala may problema na. Dagat tas 15 magay na. Tiyo dire. Kaya ang sala dili magagahom diha kaninyo sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan kun dili grasya naman. Uyang ini. Sa kining pulong na ilalom sa kasuguan, dili na kamo ilalom sa kasuguan. Ang buti pasabot kanang pulong dili ilalom nagtuman na. So saon ba sala nagtuman na gud. Ang naglapas mao nang nailalom sa balaod. Ang nagtuman mo nang wala mailalom. So ang nagtuman mo nang waysa. Nagtuman na gud. Okay. Okay. Nanunsa man magpakasala ba kita kay di man kita ilalom sa kasuguan kundi di grasya naman palayo na. Tanawa raw. Ingos Pablo, ayaw mo pagpakasala panahon sa grasya. Ang buti pasabot na kung dili magpakasala, di mo tuman tagsugo. Kaya kung wala pas na makasaha man ka. Nakaroon. Wala may mabasa. Itong iputa na ganina. Nakakabay bersikulong mabasa nga ang grasya gihimo ning permiso para lapason ang napulo kasugo. Huwag yung nabasa. Huwag yung nabasa. Na, una di ang punto. Nga iyang giangkon nga walay nabasa. Unya iya pong giangkon nga ang napulo ka sugo gihatag sa Ginoo para makailagon sa isa. O mo na purpose. Sakto kayo. Problema lagi yang walaon na napulo ka sugo. So kung walaon na napulo ka sugo, unsaon man sa tao sa pagilag sa? Kung walaon na napulo ka sugo. Diya ang delikado magkaigsunan nga balaod, nga doktrina. Ang doktrina sa Biblia na grasya, na pagtuo, na balaod. Dili pwede ang usay mo walaon ani. Nga mga grasya na ron, wala balaod, dabi karhukban taman pinasikat sa balaod. Ha? Ang gamiton sa hukom sa Ginoo, hukman ka pinasikat sa balaod. O sa balaora, napulo ka sugo ang gamiton. Tanaw-tanaw, baton pa dire. Kinahanglan managsulti og managbuhat kamo. Ingon nga mga tao nga paghukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Hukman tas kasuguan sa kagawasan. Unsa man ni suguana? Kasuguana? Ang gipasabot direksyon, napulo ka sugo na. Ngano man? Bersikulo 10. Dingon dire. Kay siya nga nag-iingon ayaw pagpanapaw, nag-iingon usab siya ayaw pagpatay. Bisan pa kung ikaw dili manapaw apan nakapatay ka, ikaw nahimong manilapason sa kasuguan. Ato pa, hukman ta pinasikad sa kasuguan. Unsa kasuguana? Napulo ka sugo. Dabi imong walaon na. Wala alkanse kay gana. Muna ang saktong doktrina, itudlo ng pagtuo, itudlo ng balaod, itudlo po ng grasya. Nga nung madigsoon, kay kining grasya, kung mo tanahon sa dito, 2:11, ang grasya gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang tao. Sakto gina, kasi Kristo ko ng grasya, sige atas kalibutan. Ang lisod na diha, kay pag-ingon sa grasya na, nagsalig na mo, wanay balaod, dabi karon gi ang sala, bayaran magkamatayon. Kung magsigit aglapas ng balaura, alkansi kita. Muna nga nutana ko na ganina, kanang wala manapaw, nakatuman banas balao, gadi manapaw. Siya siyempre nakatuman, unaaman lagi. Unaaman lagi. Sa napulo kasugo magigsunan, ang gilikayan ni Pastor Amlon, kanarang Sabado, ikaapat kasugo. Domingo man sila, naaman na, inumduman nimo ang adlaw Sabado, balaana na, naaman na gusto ikaapat kasugo. Muna nga, ang uban mo drive na lang nga, wanay balaod ron, grasya na ron, di man magsilbi. Nga naman, kung imong walaon ning Sabado, nga na kay labot ani, pag-abot sa bagong langit ug yuta, ang adlaw sa pagsimba Sabado, unya karon imong walaon na, di matinga ka nito, uy, Sabado may simba diri, naana, sa napulo ka mga sugo, magkaigsunan. Wala ko magsulti no, nga panahon sa grasya, kanang maluwas na, kanang pagbantay balaod, gihimo na ang pagbantay balaod tungod giluwas sa Ginoo. Giluwas ta ganuman. Nanas kala sa 13. Nga kita unta ilan sa krus. Apan kita si Kristo na ang gipuli. Giluwas ta na. O giluwas ta na. Muna nga grasya na. Og tungod sa gibuhat ng pagluwas na to, kinahanglan nga motuman tagbalaod. Iya man ang gibilin. Iya man ang Okay, gibilin. time.
Okay, salamat ug maayong hapon. Daghang salamat Igsoong Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang timbangan sa katarungan. Atod pa ni Sammy Byron, napildi na si Pastor. Close na ang debate, Sir Pards. Okay, wala pa mahuman bro, no? Jesus said, kung mahigugma kamo kanako inyong tumanon ang akong mga sugo. Janet Kabatcha. Okay. Katulad gusto mangutanahan, anak ko yung link nga gipakuan. Marjan waiting sa kuan. So, bro Marjan, paki-kuan lang bro. Paki-mute lang sa ako sa imong microphone bro Marjan. Tapos, i-off lang po din mong camera, no? Okay, standby lang. Napay cross-examination. Okay, so nanay ni sulod, no? Nga gusto mangutana, pero ato lang sana siyang i-silence karon. Okay, mo kuan pa ta, mo unsa pa ta, mo basa pa ta, luuyag stand ni Brother Gaspar Oy, Rodolfo Caballero. Okay, Maurer Cruz, asa man na pod mabasa nga giluwas ang SDA sa kasuguan, Marjan Marlon. Okay. Okay, so mubasa ta sa uban, no, mubasa ta og mga kadaliha kay pasag mga kamot niya atong mga kuan oy murag sirit-sirit man. So okay, so unya na lang ta mo basa, no? Kay naapay cross examination nga pagabuhaton si pastor. Pastor, aduna kay 10 minutes, 10 minutes. Aduna kay 5 minutes na oras para pagpangutana na sad during rebuttal. Pwede nimo ipadayon ang imong mga naudlot nga mga question nga giandam diha. So from the Grace Gospel Church of Christ, paminawon ta ang 5 minutes na rebuttal during 5 minutes cross examination during rebuttal. Pastor Mario Amlon. Pagpapar, mayang matod sa imo diha. Matod mo ni, ginita ni mo nga imog yung iporsigir nga ipatuman yun ang pagbantay sa kasuguan, di ba? Kung moingon ang Biblia, Brad Gaspar, mutuo ka? Mutuo ka dili? Kung doon na siya giingon. Sa may giingon, sa magtuo ko, okay ba siya giingon? Kung moingon ang Biblia, Ano na siya giingon diha? walay pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasukuan. Mutuo ka dili? Motubag na ko ana. Baga. Bag na ko ha. Ato mutuo ba ka? Mutuo jud ko ana. Ngano man? Kaya na Biblia, minaw sa apo ka na human. Sige. Dili role sa balaod nga matarong na to. Sakto man na. Ang balaod, ang iyang role, pagtudlo og sala. Ikaw ra bigay kong biyana. Si Kristo ang mamatarong. Nya, Roma 2:13, mutuo ko gani. Ngano man, dili ang nagpatalinghog sa kasuguan may matarong atubangan sa Dios, kundi ang nagtuman og kasuguan. Tuo sad kani. Wala min mutudlo nga ang napulo kasugo ang matarong na to. Ang among gitudlo dili nga ang napulo kasugo mutudlo og sala, requirement sa langit. Kaya kang Kristo ng pinulungan, apan dapat okay, time. Next question. Okay. Sa ato pa, mutuo ka nga dili makamatarong kay si Kristo ang makamatarong. Ug matod mo sa 2:16 kadtong magatuman. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 3 bersikulo 12 nga walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Uyon ka nga apil ka ana? Apil ko ka ana. Ako gani, ikaw. Naunsa magkaway. Ayo, apil ko ka ana, oy, naunsa magkaway. Pagsiyo pa, wala ka nagatuman. Kaya bisag ikaw, wala man so uyon ka. Paminaw sa, apil lagi ka ana, dili ako ra. Kaya ato pagkamatarong trapo na to bangas Ginoo. Pero nanding kamo ta paghimo og maayo. Diba? Kaya ang kasuguan, balaan, matarong og maayo. Nama Roma 5:12 man na. Ora mo tuman ta para mahimot ang maayo. Okay. Tubag, apil po ka okay. So ato pa, sa ato pa, kay matod pa nimo, walay nagahimog maayo, wala bisan usa. Uyon ka, nga walay pagamatarungon, kay wala may nagahimog maayo. Tubag. Maabitaw na naay tarungon, kay nagahimog maayo. Paminaw sa mao na nga gihatag ang balaod si Ginoo. Roma 2:13 nga dili ang naminaw sa kasuguan may matarong kundi dili ang nagtuman. Mao na nga
Kung wa ka nagtuman, di ka tarong. Pero kung nagtuman ka, matarungon ka sa Ginoo. So ikaw, murag di ka mamatarong Okay. ikaw magkaya na pulo kasugo. Ang tarungon sa Okay. Ginoo ang naigituman, dili ang wa. Sige, wala. Kay matod mo, ikaw magatuman ka. Uyon man ka nga walay makatuman. Ngano man nga muyon mga ikaw nagatuman nga mauyon man ka nga walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Ngano mo ingon man ka nga ikaw walay nagtuman. Wala may nagatuman. Oh, ang pulong Ilaron din mo. nagatuman, ayan sa, ang pulong nagatuman lahi sa pulong nakatuman. Ang imong gibasa nagtuman man, nagatuman man ko. Lahi na nagtuman o nakatuman. Ang imo nagtuman. Sama na oy. Ako masahon, Okay, sige sunod. Ako masahon. Sunod. Okay, Sunod. moderators time. Pastor, duha ka pangutana, Pastor. Duha ka pangutana. Ado na pangutana. Okay. Kay ikaw gusto man gyud kang magatuman sa kasuguan. Unya bisag giingnan ta ka nga hintil, wa kay labot, i-apil man gid nimo imong sarili. Kinsa man gid di ay, kang kinsa man di ay gihatag ang kasuguan. Sumala sa unang Timoteo kapitulo 1. Imo sang ibalikan dia. Gito ba kung nagadina na ko, naghihatag sa Israel. Or Okay, Hudiyo. o yun. Or bantay ha. O ang pulong sa Ginoo nagasukad sa mga Hudiyo. Yan ang sugod ang pulos Ginoo. Unya iapil ta kay ang kasuguan alang man sa tanang tao. Nakitao man ka diapil po ka oy. Ang samsag ka. Ano mo di kay makanan na pulo kasugo kan kamaayo ra ana. Kanindot ra ana. Ang tarungon sa Ginoo ang naigituman nga sugo. Ang way gituman dili tarungon. Tubag ang pangutana. Last question, Pastor. Kay sa ato pa, ikaw may gustong magatuman. Ang kasuguan gihatag ba ni sa mga tarong o sa mga dili matarong? Salamat. Ang balaod para sa dili tarong. Ngano man, ang dili tarong mo'y dakpon. Ang balaod gihatag para sa makasala. Kaya ang makasala prisohon. Pero sa mga nagtuman, dili para sa nagtuman ang balaod. Nagtuman naman ang prisuhan para sa mga tao na naglapas. Dili para sa nagtuman. Sakto ang bersikulo nimo. Sipat ang pagsabot lang. Nga naman, may nagtuman. Lucas 1:6. Na nagtuman pag-ayo sa kasuguan. Kisa man Zacarias o Elizabeth. Nagtuman pag-ayo. Na may nagtuman. Ikaw, wala nagtuman kay hadok mas na prokasugo. Okay. Daghang salamat, Brother Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church sa imong mga mainiton sama sa kape. Ang imong mga tubag gikan sa atong negative nga si Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel Church of Christ. So katong mga gusto mangutana no naanay nakasulod atong duha ka igsuon nga mangutana pud sila karon taud-taud. Brother katawagan ni Ruel Celebran pakipalong sa imong kamera bro no para dili kita mo share og kining unsa bro. Tawagon ta mo ron taud-taud iliguman sa rebuttal question ni Brother Gaspar. Okay, matod pa ni Sister Susan Patiño Quebe, adunay punto si Pastor Mario nga nailalom kita sa grasya og dili ilalom sa napulo kasugo. Kaya sa to. Wala ni dagan man. Okay, kadali ha. Nawala na. Okay. So, paspas kayo, pasensya na Sister Sister Susan. Ang mga Dominguista mao ang punduka nga naning kamot nga walay sugo kay mao ning mga tawhana nga gigamit ni Satanas kay ang gusto ni Satanas dili mosunod sa kasuguan. Wala pay link makita lagi. Bro, nanay link bro no? Okay, so sige lang tagaan lang kag link bro. Dawata sa masimang pakpak o dara ang link bro. Okay. So, gi-replyan ka bro, katinawan sa pagtuo kung gusto ka mosulod no. Okay bro Pards, pa-shout out sa mong schedule ni LP Joe. Okay, okay, shout out sa inyong schedule karong next week yata, July 4 yata mo no. Tanawon lang nato. Sige lang mag-announce lang ta na bro Jeffrey. Okay, so mo proceed ta sa 5 minutes nga rebuttal stand ni Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel
Church of Christ. 5 minutes, Pastor. Kung ready na ka sa imong rebuttal, magsugod ang imong 5 minutos. May hapon kanimo diha, reports of Kangkuan, Brad Gaspar, no? Ako na lang, ura kingapos naman nato ni, ako lang ipasabot ni sa mga Adventista ang wala nila masabti sa baruganan ngano nga ang mga taga-grace dili ilalom sa grasya, dili ilalom sa kasiguan. Ilalom na kita sa grasya. Nga niining atong panahon ilalom sa grasya, dili na kita ilalom sa kasuguan. Kay una, wala po na ihatag sa ato. O gipasabot po na ako nga ang kasuguan, ang tuyo niya na, bisag ikaw miuyon, nga pagpahibalo ka nato nga kita, makasasala, aron mo dangop kita kang Kristo. Kung sa dihang nakadangop na kita kang Kristo, matod pa sa Roma Kapitulo 7, namatay na kita dito sa kasuguan, nga maudat buot sa ato. Ang nagbuot na sa ato karon mauna si Kristo diha sa atong kinabuhi. Busa kining mga taga-grace, supak sila sa imong tima nga makahatod sa kaluwasan ang napulo kasugo kay ngano ang grasya maoy si Kristo maoy nakaluwas niining panahon sa grasya. Ug dili na problema sa amo kanang imong napulo kasugo nga kinahanglan pasundon malubat. Kay nakabaton na kami sa kaluwasan tungod sa grasya sa Dios. Kay karong panahona, bro, no? Karong panahona, ingon si Apostol Pablo, ang pagkamatarong dili na pinaagi sa kasuguan. Matod pa sa Roma 3:21, apan karon, kanang mingog apan karon, niining atong panahon lahi na. Kanang imo, bahaw na sa una pa ng imong nasabtan, nga ilalom sa kasuguan, unya wala pagid kay labot. Karon kita, ilalom kita sa grasya. Ang pagkamatarong karon gipadayag gawas na sa kasuguan. Pagawas na wala na to'y labot. Ayo sige problema ana. Unya ikaw magproblema kay kung naluwas kami sa grasya, unya manapaw na kuno mi. Unsaon pagpanapaw nga bag-o na kami kay Kristo, ay namatay na kami sa kinabuhing mananapaw. Namatay na kami sa kinabuhi nga makasasala. O gibag-o na kami ni Kristo, o nakasunod na kami sa bag-ong kinabuhi diha sa giya sa Espiritu Santo tumala sa Roma Kapitulo 8. O tanawa ha. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawas na sa kasuguan. Kabalo kinsay nagpamatuod. Gipamatud-an mismo ang kasuguan ug ang mga propeta. Muingon sila, "Hoy, Gaspar, dili na karon ilalom sa kasuguan. Uy, ilalom na sa grasya. Uy, ang kaluwasan pagkamatarong karon dili na sa pagtuman. Kay ang kasuguan, igo ra na lang paybalong makasala ka, pagduol nimo kay Kristo, gimatarong ka sa unsang paagi." Sikulo 22, ang pagkamatarong gikan sa Dios, pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Busa ang pagkamatarong nga maangkon sa tao karon, gikan na sa Dios. Kabalo ka sa kasuguan manggod, ikaw ang maningkamot pagsunod, aron nga matarungon ka sa Dios. Karon lahi na, ang Dios mo'y magmatarong sa imo. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Tanga paminawi diha, abli po nimong Biblia para nga makatuon pud ka. No, alang sa tanan nga magatuo ay walay kalainan karon Hudiyo o Gintil. Muning mag-apil-apil na miani kay iya na ni sa grasya. Katong imuha di mi adto mag-apil-apil kay iya to kasuguan para to sa Israel. Unya paingon ka nakoy uyon-uyunan sa imuha gan dili. Abalo ka fix sa isip nako ni Brad Gaspar. Kay ang opposite sa grace mao ang Adventist, opposite sa grasya kasuguan. Ang opposite sa hatag mao paningkamot. Kami nakadawat sa kaluwasan, grasya, libre, hatag sa Dios, pinaagi lang sa pagtuo. Pero kung sa una ilalom pa ta sa kasuguan, tama nang imo. Pero kay karon, ingon sa bersikulo, apan karon. Oh, sa English but now. Kanang but now ba karon dili tong kabahapon. Munang doktrina sa Adventista bahaw na siya. Og sa eskwela pa na, college na ang grade, elementary gyapon ng imo. Abanti na kamo gamay, ha? Kay karon ang inyong problema, kaning naluwas sa grace magbantay kasuguan. Kung sa may bantayan nimo, now wala naman kay gisop, dili naman ka sa pakiro, kay naluwas naman ka sa grasya, og naa na ka kang Kristo. Wala ka na yung pakiro, kay nagbantay ka.
Kung dili, wala na ka nahimong supakiro, kay gibag-o na ni Kristo ang mga tao nga naluwas sa grasya. Ikaduha, nganong wala labot, patay na tas kasuguan. Ibalik, itikno to ng Roma City ba? O, namatay na ka sa kasuguan. Na anak na karon nakigrelasyon kay Kristo. Okay, basaon na ko. Kay wa man nimo ginatiknot. Matod pa sa bersikulo, sa ingon, usab ni ana, mga igsuon, kamo nga matay na. Asa ta namatay? Kasuguan. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Aron maiyak kita ni kinsa sa kasuguan, maiyak kita ni Kristo. Kami karon dili kami under the law. We are under Christ. Kaya ang problema man gud ninyo, wala kamo gatuon sa hustong pagtuon sa kasulatan. Panahon na karon sa grasya. Okay. Salamat. Daghang salamat, Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel Church of Christ sa imong 5 minutes nga rebuttal. Atod pa ni Paul Manlanat Ignacio sa SDA Gahigulo dili kasabot elementary pa man di ay ang pagtulunan. Itet Kandilinya wala lang nitakilid ang tema sa SDA tumba jud. Okay, panis na Pastor, matod pa ni Rodolfo Caballero. Alvin Sanchez, okay, niingon sa luwasa na daw. Ini si Pastor niingon, nga luwas na daw ang pangutana, nganong naapaman si Pastor dere. Okay. Matod pa ni Amber Saines sa Lavarino Gonce. Take note, lagi. Okay. Matod pa ni, advance na tabro, matod pa ni Paul Manlanat Ignacio. Siya nagaingon, ako nakaila kaniya apan siya wala nagtuman sa iyang mga sugo. Kini siya pakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Unang Juan 2:4. Sakto bahaw gyud ang doktrina sa SDA. Matod pa elementary pa jud, matod pa ni Susan Pateño Quibe. Pro parts unsa ni nga sekta? Okay, Grace Gospel Church of Christ, si Pastor Mario Amlon o Seventh-day Adventist si Brother Gaspar. Nangutana si Brother Adjab Trust. Okay, so naana tayo link mga kahigalaan. Kung gusto ninyo mangutana, naanay naghulat dire. Pero after aning rebuttal nga cross-examination ni Brother Gaspar, pwede na mangutana. So naana tayo mga naghulat no, sa mga waiting room. Okay, so Brother Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church. Ug siya ang timbangan sa katarungan, muhatag og cross-examination, 5 minutos. Go ahead, Brother Gaspar. Okay, pangutana ni Pastor Amlon. Ibasa na ko ang Mateo 19:16-17. Nga nangutan natong batanon o sa buhaton para matulog sa langit. Natubag si Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi tumanang sugo. Ang akong pangutana, gusto ba ang tubag ni Kristo o sayo? Kategorika. Ni anang panahon na husto. Pero karong panahon na, di na maoy requirements kaluwasan, Brad Gaspar. Busa, kung unsa may nabasahan mo nga kaniadto, ingon si Pablo, karon lagi na. Bag-o na ang paagi sa Dios sa kaluwasan. Kay ikaw dito ka balik-balik gihapon, kung gusto ka balik, ikaw na lang. Ayaw angina ng uban. Gusto ka mo sunod katong iya sa Batanon, na bisag nagbantay nagdapulo, wa gyapon maluwas. Ikaw lang. Unan makanimog ika-11. Pero karon basta kay ingnon ta ikaw na niining panahon sa grasya, ang kaluwasan karon libre sa Dios. Madawat, pinaagi sa pagtuo, dili sa pagtuman sa kasubuan. Sa pay problema nimo? Salamat. Salamat kay gusto gyud ay. Gusto ang tubag ni Kristo. Kay gusto man ang tubag ni Kristo, ikaw may dili gusto. Tubag. Manay mong pangutana. Dili man sa ako niya to giingon para man to atong batanon. Ang giingon niya karon ning panahon sa grasya, ang ako karon ingon siya, karon ang kaluwasan grasya na. Pero ni adtong panahon na, patumanon pa sila. Unya ingon pa ka kay kinahanglan sa pulo. Kulang man di ay to. Kay kulang pa, di imo na lang untang gipunaan sa tima nimo. Imo pag yung
imo pag yung gibikil-bikil ning ubang naminaw. Unya di pa day mao. Pero ni ang tubag kay husto man giingon ni Kristo para kay atong batan-on, nanapod siya giingon karon pinaagi na Apostol Pablo. Karon ang pagkamatarong karon dili na sa katuan. Unya asa man ka, dili na sa katuan, dito gi ka sa batan-on, nga ganito mamaluwas. Diri na lang ka kay mamatarong ka. Oh, asa may imong pilion? Bantay nagdapulo, wa gyapon maluwas. Diri kay mutuo lang maluwas, dito gyapon ka. Ikaw lang. Ang problema, yun ang problema kami na nato. Okay, time. Okay, salamat. Matod nimo ang napulo ka sugo uyon ka nga pagpaila og sala. Tinuod ni. Uyon ka. Ay mo may giingon sa Bible. Salamat. So, uyon ka nga ang napulo ka sugo gihatag para makaila tag og sala. Oh, makailag pala. Uyon ka ni. Uyon dili. Ay mo may giingon sa Bible pagpaila sa sala. Lagi uyon ba ka dili? Uyon. Ha? Uyon ka. Uyon, ila ka sa sala. Nabil din na, kini uyon na. Sunod, gipungutan na. Sunod, gipungutan na. Kini uyon mong ka, sa napulo ka sugo gihatag, aron makaila akong sa isala, ang pangutana. Pa kay sala, wala. Ha? Mao ganing miduol ko kang Kristo kay pag-ingon sa kasuguan nga ako makasasala, miduol ko kang Oh, nagpaila raman siya, wa man siya mag-ingon mo makaluwas. Nagpaila, di angkon ko ako makasasala. Miduol ko kang Kristo. So sa naluwas ko pinagpagtuo, kay ang pagkamatarong karon, niining panahon sa grasya, pinaagi man sa pagtuo. Bantog pa kay nagpaybalong wala. Mao na ay makaluwas. Ang sa amin di ay kay nagpaybalong bulingiton ka. Mao di ay mo ibagnos din nimo imong naong dito. Igo raman to nagpaybalong may bulingit ka, di man to makaayo. Si Kristo may makahinlo sa sala. Sa kay Kristo kaduol. Ana. Inana. Moderator's time. Last two questions. Last two questions. Okay. Matod nimo nga niuyon ka nga ang napulog sa gihatag magkailag sa isa. O niya matod pa nimo, wa na ko nakasa karon. Matana. Ngano na balo ka ka nakasa ron? Kagibayra naman ni Kristo akong sala. Unya, wala na may lab, wala na may nagatulisok sa ako sa kasuguan, kay patay naman ko sa kasuguan. Ikaw, gyud. Kanang patay di ay ino pa pang pabalik-balikon. Namatay na ko sa sala. Roma City lagi. Mutong ingon ni Gunsi ba, bersikulo, mutoy basa-basahon po nimo, take note ba, kay makabalo man ko sa doktrina sa Biblia. Ibalik-balik mi ninyo dito. Nganong ibalik man nimong namatay na ko sa kasuguan, nabuhi naman ko kay Kristo. Ang kasuguan nagpaybalo ramang daot ko. Pag angkon ko nga daot ko, miduol ko kang Kristo. Natuman ang kasuguan sa akong kinabuhi, kay giangkon kong makasasala ko. Ang nakaluwas sa ako si Kristo, dili ang pagbantay nako sa kasuguan. Di klaro. Mana? Sunod. Last question. Last question. Sunod mo nga tungkol sa grasya dili magpakasala. Pangutana. Kanang dili magpakasala, nagtuma nagsugo wala. Ay, sugo sa grasya. Dili kay sugo sa kasuguan. Ikaw gid ba kasugo? Kasuguan dayon ka. Ha? Kanang pulong, Mr. Moderator, kategorikal. Okay, go ahead. Kanang pulong nga nag-ingon nga dili magpakasala panahon sa grasya. Ang akong pangutana, nagtuma nagsugo o wala? Tubag. Mr. Moderator, may akong tubag. Ang gitugan tuman mong sugo, iya siya dili kasuguan. Kay ikaw manggod pag magkadungog pag tuman sugo, abi Okay, nimo moderator's time. Moderator's time. Okay, moderator's time. Pastor, pakiklaro sa categorical, Pastor. Oo. Para okay. Akong balikon. Pag ingon sa bersikulo nga panahon sa grasya dili magpakasala, pangutana, nagtuman og sugo o naglapas og sugo? Okay, naay categorical, Pastor. Kinapudron. Okay niya. Ang sugo nga gituman dili kasuguan. Moderator, di ba ba categorical? Kadali lang bro. Nagtubag pa bro. Ang yang gingon bro pag dili kasuguan. Unsa to bro? Unsa to Pastor? Una na kategorikal. Dili kasugo ang imong gituman. Nagtuman sa kasuguan nga iya sa grasya. May tuluman Okay. yes
Objection. Kadali bro ha. Nagtuman sa grasya iya sa nagtuman sa sugo iya sa grasya pero dili sa kasuguan. Okay, dili Oo, sa kasuguan. Hindi mauna akong pangutana. Gusto ka kabalog Okay, bro. asa mabasa? May Okay nota. na. Okay bro, sige bro. Ako palikon. Sige. Ang bersikulo nga mabasa nga dili magpakasala panahon sa grasya, nagtuman ig sugo o wala? Kana ang tumong Okay. Sugo. Siya dili sa kasuguan. Aw paminaw sa kay tubag ba ninako? Niya manggod. Ang imo manggod pagtuo tungod manggudaan ng doktrina sa Adventista nga basta sugo, kasuguan na may sugo sa grasya, sugo nga iya sa espiritu, nga naa na kang Kristo. Kung naa na ka kang Kristo, ang imong ginatuman, ang tuluman nun ilalom sa mando sa espiritu niining panahon sa grasya. Roma Kapitulo 8 ba dili na iya sa nasulat sa papan nga bato, kundili sa nasulat sa papan nga kasing-kasing nga gimugna sa grasya sa Dios nga gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi. Ikaw balik gyapon kasuguan mo bitang ingon ko sa inyo abanti na gamay kamo. Kanang pagtulunan ninyo, abanti na gamay. Layo ra kayong pagkaatras ninyo. Layo ra kayo. Mo nang dili kami ninyo masabtan. Okay, time. Okay. Okay, daghang salamat Pastor Mario Amlon. Gikan sa Grace Gospel Church of Christ sa imong mga mainiton nga tubag, gikan sa mga tanang nagbukal-bukal nga pangutana, gikan sa Seventh-day Adventist Church nga gikan sa timbangan sa katarungan Brother Gaspar de la Peña. Og dili natapos ang atong rebuttal time og karon moadto na kita karon sa mga nag-apil mga magpangutana kay daan ay mga waiting na to no. So kato mga gusto pa mosulod, pwede na mo mosulod para mangutana. So ang rules and regulation lang nato dre aduna kitay 3 question coming from the audience sa mga mangutana. Pero naatay rules sa anang tubag gikan kina Brother Gaspar o kina kay Pastor Mario, kinahanglan respetuhon o dawaton. So dili na to kalimtan, 1 Pedro 3:15, tubag kita og manguha sa pinaagi sa pagkamalumo, no? Okay, so busa mangutana pud ta nga kalmado lang pod. Okay, kay kalmado lang kay ato mga speaker karon. Unang mangutana nga atong pinakaunang nisulod si Brother Mike Jan Malon. Bro Mike Jan, paki-open sa imong camera bro. Okay. Paki-unmute sa imong microphone. Okay. Para makita imong pagkagwapo. Yes, paki-open sa imong camera bro para makita imong pagkagwapo bro. Kung kinsay gwapo na tong tanan dre. Wala. Bro, nakitulo ka pangutana bro ha. Tanang Okay. answer, tanang tubag sa mga question sa mga speaker, respetuhon o dawaton. 1 minute ang Okay. tubag gapon sa mga speaker. Go ahead bro, nakitulo. Okay. Bro Jan. Salamat bro Cards. Kinsa man ka mangutana Kini bro? nga pangutana kang Pastor Amlon. Go ahead. Pastor Mario para sa imo ha. Oh, sige. Pastor, may hapon. May hapon diha, may hapon. Ang unang pangutana nako, ang mga pastor o membro ba sa Grace Gospel Church dili na makasala? Ha? Ang mga pastor o membro ba sa Grace Gospel Church dili na makasala? Mo bitaw nang gi-advisean sila ni Apostol Pablo nga magkinabuhi nga Dios nun niing panahon sa grasya kay simpre nakita niya pa man tas kalibutan dili pa man ni langit. Diba? Okay. Dili pa man pa. Kung nang ginatudluan kita karon magkinabuhi ilalom sa grasya, ilalom sa mando sa pagkinabuhi nga Dios nun, ilalom sa grasya. Okay. Sige. Kaduhang pangutana. Alang kang Bro Gaspar. Uy, yung gwapo na kay ganid. Okay. Bro Gaspar, May hapon. tinuod ba nga ang SDA wala yaboy grace? Dili tinuod. Ang SDA nagtudlo og grasya, nagtudlo og balaod, nagtudlo og pagtuo. Kompleto ang gitudlo sa SDA. Kay nituo ta grasya, si Kristo ang grasya, ang kaluwasan grasya. Apan wa sabot nagtudlo
grasya lapason ang balaod sa Ginoo. Tungod kay hukman ta tikat sa balaod. Nagtudlo pod og pagtuo. Wa po nagpasabot nga tungod sa pagtuo wa na po'y balaod. Ano man, Roma 3:31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo wala gayod. Hinunua ato ning gibarog ang kasuguan. Mo ito mag Okay, murag sa kuha gyud na ikatulong nga pangutana ba? Padayon bro, padayon. Padayon bro, padayon, last question. Okay, last question. Daghang salamat. No, ikatulong question alang kang Pastor Amlon. May hapon. May hapon sa Pinadayag 14 versikulo 12. Apil ba ang Grace Gospel Church ani? Ay, wala na. Ang Grace Gospel Church of Christ, lalinon sila. Inig kakumplito na pag ginaganon sa mga hintil, sumala sa Roma 11. O, panahon sa rapture, wala na ilabot sila diha. Wala na ilabot. Kaya, Brad, Wala na ilabot sa Pinadayag 14:12. oo, wala na. So, wala lang tayo panahon, ma-explain niyo na ako sa imong ano, pero kanang imong gisgutan diha, wala na ilabot ang mga Grace Gospel. Kaya ang panahon sa grasya, mahuman sa panahon sa paglang. Okay, daghang Daghang salamat. salamat. Thank you, Marjan, Robert. aduna kay Thank you. aduna susunod debate bro. Pwede gyapon ka mag-apil-apil ha. Okay. Thank you, thank you. So, patangi lang ang atong mga announcement kano sa ang sunod debate. Okay, daghang salamat igsoon. Musunod nga mangutana ang atong igsuon nga talayong dapit o mo hatag-tag mga kuha kitag mga imported gikan sa Greece. Kung asa ang mga tawag ani katong mga sa 300 bitaw katong mga barbarian. Okay, bro. Ruel Celebran o sa ka Defensor Adventista. Sigurado ko mangutana gyud ka kang Pastor Mario Amlon. Go ahead, bro. Go ahead, bro. Bro, Oo, Tayong- hapon diha dala ko'y pangutana kay Oo. base sa akong paminaw ba kay sukad pagsugod hantod na human gisundan man ta ka kung maipit ang imong stand wa gyud mo nagsunod sa sugo pero kung maipit ka mura mag nagsunod na mo ang akong pangutana double standard ba day ang Ginoo bro kay ang mga Hudiyo nagsunod man sa Ten Commandments para maluwas niya kamo dili mamumusunod niya maluwas man mo ang akong pangutana double standard ba ang Ginoo pareha ba sa doktrina ninyo ba sa pagkaon nga ang Hudiyo dili pagkaonon sa Ginoo, luwason sila kamo mukaon, luwason gihapon mo. Mao ba gihapon ang inyong pagtuo ana nga doktrina? Bro, Bro, salamat sa imo. kadali, pastor ha. Bro, Roel, klarohon na nato unsa nang dili pagkaonon mga on siguro ta ay. Mga matay tagsayo ani. Ay dili bro. Ako lang gikuan ba? Ako lang giklaro ako pangutana kay double standard ba ang Ginoo? Pareha ba sa ilang doktrina sa kanang pagkaon pod ba nga ang Hudiyo dili pagkaonon sa Ginoo para maluwas unya ang hintel pagkaonon pero maluwas nahimo mag double standard ang Ginoo ana. Ang akong pangutanan niya sa Ten Commandments ang Hudiyo musunod og Ten Commandments para maluwas ang hintel dili na maluwas gihapon. Ang pangutanan niya bro double standard ba ang Ginoo duha ba iyang kanang pagluwas sa tao Hudiyo og dili lahi-lahi ba? Okay, Okay, salamat. pastor, double standard ba daw? Sa dili pa na akong natubagon, bro Pards. Ato lang klarohon, kay lisod man ang i-conclude niya, we cannot answer a right answer to a wrong question. Ginaghimo man kag imong balay sa imong pagsabot, unya imo kong pangutana base sa imo rang nasabtan. Okay, niya man God. Ayaw pag-ingna, niingon ka nga, ako kaganina sulod gawas niya, motumag sugo niya, dili na pod. O kung maipit, dili na pod. Gipasabot na ko sa inyo. Nga ang grace, kita, kanta mga hintil, wala katagaig kasubuan. Ugunya, kay wala man gihatag sa kita tagaig kasubuan. Bro! Ha? Moderator!
Yes, yes, bro. Double standard ba ang Ginoo? Maoran ako ang pangutana, bro. Diretsuha lang na. Double standard ba or dili? Kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Natay rules diri sa atong audience participation nga wala tay objection, bro. Tanang tubag gikan sa speaker pagadawaton. Either Bro, wako mo object, bro. Ako ba nga double standard ba or dili? Yes, yes. Paminawa lang yan tubag, bro. No, og sabta na lang, bro. Kay wala tay objection diri, bro. Okay, okay lang mo ni pastor ang nagdebate. Okay, go ahead, pastor. Napakay kining 40 seconds. Go ahead, pastor. Okay bro, nasabtan ta ka. Nga murag alburuto kay imong kasing-kasing. Kay dipindi man na sa imong nasabtan, no? Unya, ang imong question double standard, dili na po ka madristo pagtubag kay naghimo man kag pangutana base sa sayop nimo nga pagsabot ako. Oh, dili man ko nimo kag pwede nga himuan ko nimo og presumption. Unya, patubagon ko nimo base sa imong question. Kinanglan makasabot usa ka, what is my stand? Usa nako tubagon sa tama ang imong giingon. Okay? Ang akong stand mauni nga kita karon nga mga hinpil wala sa ato gihatag ang kasuguan. Busa kay wala man sa ato gihatag, dili kita obligado sa pagpailalom sa kasuguan. Ikaduha, ang tuyo manggod sa kasuguan, dili manggod siya makamatarong. Busa ang tuyo sa kasuguan, pagpaila nga sala, kita makasasala, gila lang natong makasasala. May tungod pod sa kaluwasan, si Kristo man ang makaluwas. Ang problema karon bro, no, ani naman lang. Ang inyong pagtuo, nga kay naluwas na ta sa grasya, ubalik ta sa pagsunod sa napulo ka sugo. Bro, Pards. Paminaw Yes, lang, bro. paminaw. Kuha naman siya bisag ganang bawal ko mo comments na naot naman siya og pagtuo kanang stick lang siya og tubag ba kana bang double standard ba og dili abot naman na yung kuan sa mong pagtuo lahi mana ang pangutana. Okay, bro. Double standard ba? Paminawa lang, bro. Wala siya nang daot, bro. No, wala siya nang daot. Okay? Wala siya nang daot. Padayon, pastor. Pastor, 25 seconds out. 25 seconds, bro. Pila pa minutos pa? 1 minute lang ta, pastor. Tag 1 minute lang kada question. Pasensya 1 minute ka na bro lang. kay Saya namutanan naman mo na pa. pastor double standard ba or dili kana raman naunsa man na ay abot na magpanaot. Bisag ang atong moderator nakasabot. Ayaw ko Okay. patubaga sa usa ka pangutana nga gihimuan ako nimog presumption daan. Your presumption is wrong. Therefore, dili nimo pwede kong himuag question ipatubag sa tama sa sayop nga presumption mo sa ako. Okay. Next question. Suguan gyapon na ako pangutana bro. Oy, duwa na mo. Wa ko may presumption ana bro kay kasuguan man ang topic. Bro, next question, bro. Next question, bro. Sige, bro. Next question, bro. Natay rules, bro, ha? Wala tayo objection. Irespetuhon. Sige, consider na wa gid niya matubag to lahi na nga pangutana to. Sige, Sige, bro. Sige, bro. Kaning kuan bro. Kaning ingon nila under sila sa grasya kay kanang wala sila nagsunod sa kasuguan. Ang kaning nagsunod sa kasuguan kuno under sa grasya sila kay wa nagsunod sa kasuguan. Wala sila under sila sa grasya kanang naana sila grasya kay wa sila nagsunod sa kasuguan niya kanang nagsunod sa kasuguan mao nay under sa law. Ako pangutana bro. Kanang naay nakasulat sa gawas bro na bawal mangihi dito. Kinsa may naglabag dyan bro? Kinsa may na under diha ang naglabag or ang wala? Okay. Pastor, palihog ko tubag, ana, pastor. Okay, ayun na lang. Sa minuto, pastor. Ang naglabag dito, kay di ba, ang nagabantay kasuguan sa badistaman. Ang nangihi dito, natural, mga sabadista. Kay sila may nailalom sa balaod. Ang grace, kay di man mangihi. Sa badista nangihi. Oh, kay di man mangihi ang mga grace, wala sila ma-appeal sa balaod. Oh, di ba klaro? Patay doktora na, Kung man kamo magpailalom sa balaod, mauna nga, nasakpan kamo sa balaod, kay kamo may mangihi dito. Ang grace, dili man. Sabta nimo.
Bro Pards. Okay, last question bro. Last Looy question. kayo ang tubag, di na lang ko mo comments. Kaning last question. Okay bro. Sabtan yun ba kanang kulang pa sa pagka-pastor? Narita sa kaning sunod na pangutana. Ngari ko ni Bro Gaspar. Bro. Mangutana diri sa kaning akong silingan sa Ormoc. Bro, I like side comment bro. Padayon bro, padayon. Oy, basta luhalan ko bro. Nang sa mahinayin kan man eh. Sige lang. Okay na. Naan na, nagsabaw-sabaw ani. Okay na. Oh, Bro Stalwart. Padayon. Sunod ako pangutana nga to ko ni Kuan, natunay Bro Gaspar, silingan ako sa Ormoc. Sige. Pangutana na ako, bro. Sa Juan 4:2 nga ingon ni na may ingon diha nga nakaila ko na siya ni Kristo, gihugma na si Kristo. Pero nagsupak sa kasuguan bakakon kuno na. Bro, kinsa man ang mga tawanan klasiha bro, wag nang giingon diha sa Juan 4:2. Kuana. Ipaki-explain lang bro kay Bayas sa. ayaw nagbayas kay ingon man diha nga ang nagsunod kuno sa nag-ingon kuno nga nakaila siya ni Kristo. Oh. Mahal pa niya si Kristo. Grabe yun na ay grasya. Unya, nagsupak sa kasuguan. Bakakon ko no. Unsa man na bro. Tubaga na. Ikaw mo explain na kung saan man nakatinuod na. Ganina. Ang sabadista, yung ginan nga, may nangihi. Ayaw po na, kinsa man na. Ako kung tubagon. This gospel na bro. Sila na. Agunan ko no kailan ni Kristo pero lapasugo mo nang Grace Gospel. Bawas po ta. Okay. Bro daghang Pards. salamat. Salamat bro Pards. Mauna daw bro Pards. Daghang salamat igsoong Ruel Celebran diha sa Greece. Regards lang ko sa mga Spartan diha bro. Kung napay mga Spartan diha. Okay. Ako nang gitilok bro. Okay, salamat. Brother Katinawan sa Kamaturan, ikaw ang sunod bro. Go ahead bro. Binod, daghang salamat sa atong moderator dayto. Mayong hapon dayto atong pagtahod sa atong mga banggitan din nga mga libertador no, mayong hapon. Evangelist de la Piña ug sa atong pastor mayong hapon po diha. Sa ato bre moderator po ita malimot no. Salamat kayo sa pag-accept jud sa tawag kay nagpaabot jud ko no. Salamat sa Ginoo. So dali ko mangutana moderator sa atong pastor, gikan sa Church of Christ, Grace Gospel. Go ahead. Okay, mali ang pangutana pastor. Okay ra pastor? Okay ra tingog? Okay ra ba? Tanda. Okay akong balikon pastor, may ngapon dia pastor ha. Okay, salamat. Akong pangutana dinhi na ako basihan sa sumala sa King James nga version nga Bible din na sa Exodo 12:49. Din na sa iyang first stanza din ha. Usa ka kasuguan alang sa natao sa yuta. So ang akong pangutana sumala sa mga siyentipikong pagtuon dunay mga pila ka mga planeta existing. Ako pangutana pastor, hain man nga planet kana tao aron mamahimo nga wala tay labot sa kasuguan. So mao na ko nang pangutana pastor, salamat sa tubag-an. Gitagan ko nimo problema asang planeta. Ang akong tubag ana simple lang. Particular manggod ang paghatag. So dili na problema kung asang planeta na. Ang importante nga ingon sa Bible, klaro na kayo Roma 2:20, mga hintil walay kasuguan. Ako nagproblemahin ng mga planeta diha kay maglisod na ka ana. No, diri na lang gud ta sa sige, salamat po pastor. Labot. Salamat sa tubag pastor kay ako lang ipangutana kay namo ko din na ang pulong usa ka suguan nga tawo sa yuta kay basig sa lain tang planeta na tawo. Salamat sa tubag pastor, salamat kayo. Proceed po Ako lang ipasabot sa imo ha. Wala magpasabot. Okay, sige. Bro. Wala magpasabot. Sugo, puros na napulo ka sugo. Kay kabalo ka bro.
para makabalo ning mga Adventista. 2,500 years pa usa gihatag ang kasuguan. Apil ang napulo sa tugo. There was no such law before 2,500 years during the time of Adam. Mao nang nagproblema ko sa ilaha nganong ila pag yung ipursigir dito niya. Ayaw na pagpakuan ng paguna-una ko. Ang ako lang sa imuha. Ayaw nagproblemahin ang isang planetaha. Basta importante particular people with a particular time, with a particular purpose, wala tay labot ana. Kita karon natay Salamat kay Pastor. nalahi kay sa ila. Kung dito ng mga Adventista, na sila. Okay, salamat kay Pastor. Salamat sa tubag sa unang pangutana. Dili ka ito problemahon, Pastor. Kaya problema gid na sa SDA na po. Problema na muna, Pastor. Kaya kami may nagtuman na gud, no? So dili na po ko sa ikaduhang pangutana kay malangay ta na para may paabot ko. Din na sa mabasa sa pinadayag 12:17, Pastor. Nga ang dragon, Pastor, nasuko siya sa mga tawo nga nagtumag sugo. Unya ang kanang dragon gi-state na din ha sa 12:9 sa pinadayag nga mao na siya ang yawa. Kini muna ka pangutana, Pastor. Kining mga tao nga wa magtumag na pulo ka sugo o sugo, igunsa man sila sa yawa, Pastor? Di ay. So ayun lang problemahin na sila. Una sa tanan, gusto na kong tubag dito. Kining gisgutan no, sa pinadayag 12, sa among pagtuon, sa hustong pagtuon, rightly dividing the word of truth. Wala na tay labot diha kay kung hintil ka karon na luwas sa grasya, dili na ka makaabot anang panahona. Kung ang mga Adventista mag-apil sila, ayaw na lag-apil-apil dito sa ila kay magdugang tag problema. Ang problema pagid nato mangita patag parinti sa yawa. Ayaw na. Diri na lang sa grace kay mabuhat ka. Unya napat tay ginatawag nga paglalin sa dili pa moabot ka ng panahona. Hustong pagtuon lang, bro. Rightly dividing lang, bro. Okay. Okay, di alam ko mo comment og dagan, Pastor, kay mo comment og dagan mataas naman kayo. Sige lang. Okay, sige. Okay, ang akong kandire, ang akong stand dire, mangutana naman ko. Bakit yung tagid nga mo comment po ko sa imong mga tubag, pero bawal mo. Pasensya ka na, limitado kaya akong tubag sa imo. Kay ang imong pangutana nagkinahanglan og taas nga panahon, saktong pagtuon, pasensya ka na kana ray mahimo nako karon. Last question, bro. Wala sa abog. Hurot siguro ang load, ani? Load line na daan si Stalwan to. Okay, so murag balik ato lang ning balikon si Katinawan ron sa yang last nga kwan kay murag sig nagpa-load pa. Okay, left the room na. From the CF Lam General United Kingdom of General Santos City, Brother Stalwart. Asa man ka mangutana, bro? Nakamute ka, bro. Nakamute ka, bro. Sila duha. Okay, sige, bro. Di sa ko, kwasa niya, pagkatawa, mato ni Pastor Amlon, nga wala na daw iihi ang mga Grace Gospel. Sao na lang, ako kay badunon ni sa doktor ni mga Grace Gospel, kaya wa iihi. Ikaw good. Una lang ko pangutana kay Yantis na ko kay Kuan, may hapon daw ninyo Brad Gaspar, may hapon Pastor Amlon, may hapon ninyo duha, maayo inyong debate. Kuan kanang walay sasaw. Ang una lang ko pangutana diha kay Pastor Amlon. Pastor Amlon. Matod nimo nga wala day apil ang Grace Gospel Church sa napulo ka sugo. Karon kay ang napulo kasugo naman diyang ayaw pagpangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagpamakak, ayaw pagpanapaw. Ako pangutana. Pwede na dahil nako karon patyo ang imong igsoon. Pwede na po nako karon sa pawan ang imong asawa. Pwede po ko mangawat sa imuhang mga TV diha. Unya ayaw na ko ipapriso kay matud nimo wa na mo labot sa napulo kasugo. Okay. Barcelona. Nindot imo pangutana. Murag naluoy lang ko sa imo. Kaya nga mo. Ano man siya? Ino mo tubag na ko? Sige, bro. Sige, pastor. Okay. Ang iyong problema kay grasya naman kuno
Pwede na bang mangawat? Pwede na mangawat. Ingon ko kanina sa bersikulo, tudlo si Apostol Pablo, nga kung naluwas ka sa grasya, magkinabuhi ka na diha nga gawas nun sa grasya, gawas nun sa paghimog maayo, ug ang motivation sa imong kinabuhi sa pagsunod, mauna ang gugma. Bro, ang ibutang sa Dios sa imong kasing pag mag-grace ka, butangan niya gugma. Munang di ka na mangawat, di ka na maghimog sa utan kay ngano. Ang kasuguan kung dito ka magpabilin kay Brad Gaspar, kanang diimbis mo patay, iyar man ang lipungon, di pa man dala. Pero sa amo, bro, pansiwag, bisag kusi, dili, kay ngano, amo manggihigugma. O, mo na nakabintaha sa grace. Mo na ako pa sa imuha, ug muhawa ka diha sa imuha, sa grace ka na lang, ayaw sa Adventista. Oh, Okay. ano mo? Mo na ang grace. Sunod pangutana kay i-address nako kay brother John De La Piña. May hapon bro John. Yes. Kaya po dia. Matod pa sa kadaghanan sa mga Seventh-day Adventist defenders nga kinahanglan mosulod ka sa kinahanglan nga mosunod ka sa balaod aron ka malangit. Mao na mga ingon sa mga kadaghanan bisag sa mga pastors. Ako pangutana. Kining dato nga nagsunod sa Marcos 10 versikulo 19 ngadto 20. Kining dato nga nagsunod sa napulo kasugo nga nagtuman sa napulo kasugo ako pangutana. Nganong wa pa man siya malangit? Nganong ingon pa man si Kristo nga ibaligya ang imong kaptangan ug ihatag sa makabos. Ako pangutana nga nagsunod man sa napulo kasugo nganong wa pa man siya malangit? Tama to. Okay, salamat kayo no. Wala man pagtudlo ang SDA nga napulo ka sugo ra ang sundon. Na may mga sugo diya nga wala nasulat sa napulo ka sugo, dapat apelon pagsunod. Mo na nga napulo ka sugo, imo nang palisan sa mayang batasan, imo nang palisan sa pagkadili-dalo. So ang dato nga batan-on, nasay kulang, ayang pagkadalo. Nawilis kalibutan, nawilis kabtangan. So taon pagkaluwas, nga di man sa gusto masunod at mga sugos Ginoo. Pero napulo ka sugo requirements ya. Kaya wala iluwason si Ginoo nga mulapas sa pulo ka sugo. Kaya ang balaod mo na gitawag ng gamiton sa paghukom sa Ginoo. O requirements siya sa kinabuhing dayon. Kang Kristo ng pinulungan. Ito ba kapangutana po sa Lord? Salamat. Sunod pangutana bro John De La Piña. Matod nimo ang balaod requirements ngadto sa kinabuhing dayon. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Galacia versikulo 2 kapitulo 16. Nag-ingon sa dinhi, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-insip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ako pangutana, ang mga sabadista nga nagtuman sa balaod, matod pa ni Apostol Pablo, wala kunoy tao nga isipon sa Dios nga matarong. Pangutana, matarong mo dili? Tubag. Roma 2:13 ang matarongon sa Dios ang nagituman nga balaod. Pero katong balaod nga wala kinahanglan adi tarongon. Kada ka magklase balaod. Nay mga balaod nga wala diha. Nay balaod nga naa pa. So, specific nimo unsang balaura na, di ba? Kaya nga naman mubangga mo na sa Roma 2:13. Sa Roma 2:13, ingon dito, dili ang nagpatalinghog sa kasuguan may matarong katubangan sa Dios. Ang nagtuman sa kasuguan may matarongon. O so, mo na ni ang sugo nga gisulti ni Kristo. Nga tumana ang sugo aron makamatay sa sila tayo. Pero wala may nagtudlo nga ang napulo ka sugo manluluwas ha. Wala. Si Kristo ang manluluwas. Unya wa pa may nagtudlo nga mutuman o sugo para maluwas mi. Nagtuman mig balaod kay giluwas na mi. Mo nang gatuman mi ana nga napulo ka sugo. Kay giluwas na ni Kristo pinagis kamatayon sa krus. Okay, daghang salamat. So, Clarify lang bro. Alward, Clarify lang. Clarify lang ko bro Roland Page. Clarify lang, clarification. Clarification. nataksan na Sato gyud pa bro, kay John sato pa bro Alcordoba. John De La Piña. Sato pa bro John De La Piña, ang mga SDA nagtuman sa balaod nga pili-pili lang. Pili-pili lang ang pagtuman sa balaod.
Lubag. Dili ang SDA may nagpili-pili, ang Ginoo may nagpili nga ayo ni tumana. Ngano man kasuguan ng seremonyal, mutuman di kana. Na may kasuguan ng seremonyal, mga paghalad. O ayo na Ginoo, kitapos ang So mo nang wala na. Pero ang napuno kasugo nagpadayo na. Ngano man gamiton sa paghukom si Ginoo. Pagtudlo og sala. Ana ra siya. Okay, dagang salamat. Salamat kayo, Mr. Moderator. Salamat. Bro, Stalwart, ikaw, imo yung giadap ang style ni Junjun Alcordoba, bugoy-bugoy yung ka. Okay, atong balikan si Katinawan. Bro, napakay usa ka question nga nabilin, bro. Katinawan sa kamaturan. Go ahead, bro. Iwasa imong usa ka question nga nabilin, bro. Katinawan niya. Bro, nakamute ka, bro. Palihog kong open sa imong kuha. Nakamute ka, bro. Sige bro, okay na bro. Bro, Katinawan. Bro, nakamute ka bro. Okay, sige bro. Nakamute. Okay na, okay na. Okay na bro, okay na bro. Okay, pasaylo tagamay kay nawala ta. Medyo picky magamay din kwan grupo do. Akong balikan si Pastor. Sige, sige, sige. Okay. So mo siro gamay Pastor kay di man nagbase akong pangutana god. Dina sa bersikulo Pastor sumala sa giingon sa unang Korinto 4. Ni supraquam scriptum is unus adversus alterum in preturpo alio. Gamatod pa kinahanglan ng inyong pagtuon musubay gyud sa balaan kasulatan. Unya si Kristo pod miingon sa Lucas 10:26, unsa may imong nabasa, unsa may nasabot. Karon Pastor, gusto ko nga mangita og ebidensya kung mabasa ba. Kay sumala pa, all opinions without the absence of evidence are equal man. So mangita ko og ebidensya Pastor. Mao ni akong pangutana. Duna ba kay mabasa nga bersikulo nga si Kristo nag-ingon nga ang napulo kasugo dili angay tumanon aron dili ta makabaton sa kinabuhing dayon. Muna akong pangutana. Salamat sa pagdaan Pastor. Daghang salamat, bro. Daghang salamat sa imong pangutana. Sa pagtuon sa Bible, sa hermeneutics wala magpasabot nga aron masabtan nato ang usa ka pagtulunan. Kinahanglan mabasa nato word for word. Dunay mga basic principles sa hermeneutics, no? So usa ni ana nganong moingon kita nga wala na karon kita dili na ilalom sa kasuguan, dili kay si Kristo nag-ingon kay sa panahon nga si Apostol Pablo nagsulat ang atong Ginoong Kristo dito na siya sa langit. So ang mga pinadayag kay Apostol Pablo mao na lay atong gibasa. Ug si Apostol Pablo mo ay nagpamatuod na niining atong panahon sa grasya ang kasuguan natuman diha sa atong Ginoong Kristo. Kay ang tuyo raman sa kasuguan pagpaila nga kita makasasala. O gituuhan nato nga kita makasasala. O nga tanglit kaniadtong makasasala pa kita na ulipon kita kay buhi pa man kita sa kasuguan. Karon nga midawat kita kang Kristo, namatay kita uban kaniya. O karon nga namatay og nalubong, nabanhaw na buhi kita uban kang Kristo para na sa bag-ong kinabuhi. O patay na kita sa kasuguan sumala sa Roma Kapitulo 7 versikulo 4. Busa ang magbubuot na sa atong kinabuhi, dili na ang kasuguan, kundili mauna ang atong Ginoong Kristo nga namatay og nabuhi alang kanato. Og diha kang Kristo, gitagaan kita niyag balaod, dili balaod sa papan na sulat sa papan nga bato, apan balaod sa papan sa kasing-kasing nga iya sa Espiritu Santo. Og ang bunga ni ana mao ang bunga ng Espiritu diya sa atong kinabuhi. Natungod ni ana ang kasuguan dili na siya, wala na siya kagahom kay ang atong kinabuhi labaw naman kay sa ginasulti sa kasuguan. So meaning walay direct na bersikulo pero masabot nato. Tungod kay ang pagtuon sa Bible in hermeneutics in biblical forms of biblical interpretation, dapat makabalo kita dunay mga principle sa Bible. Dunay ginatawag nato mga cardinal rules. Like for example,
kinsay gisultian, nganong gisulti, kanusa gisulti, unsay gisulti, nagpadayon pa ba ang maong gisulti. Mo nang pipila ka mga role nga magtuon kita sa Bible. Kung matubag na to na siya nga mga roles, dayag na lang kayo nga masabot na to unsay tuyo sa Ginoo. Pero sa imong pangutana, do na by direct na ebidensya nga nag-ingon nga si Kristo nag-ingon nga wala na. Wala kitay mabasa nga direct. Pero masabot na to nga paghuman nga si Kristo namatay, nabuhi kita kang Kristo, ilalom na kita sa grasya, dili na kita ilalom sa kasuguan. Apan bisan kung ilalom kita sa grasya, wala pasabot nga nagakinabuhi kita nga mga dautan kay ang grasya sa Dios magtudlo man sa bag-ong kinabuhi. Okay, daghang salamat Pastor Ramnon sa imong tubag. Bro, katinawan unta kato imong kahagit nga debate. No? Mo kuha na to, mo patimaw na to. Pero sige lang bro, tagaan di kag kaatbang, tagay kog tema nimo kay ako mangita sa imong kaatbang. Okay? Salamat bro, salamat bro. Okay, sige, salamat bro. Salamat bro. Sige bro. Okay, salamat. God bless diya tanan. Okay. Brother Jason, ikaw ang last mangutana kay ni gawas man si Brad Joy. Asa ka mangutana bro? Kakinsa ka mangutana bro? Aki po, maayong hapon sa inyong tanan. Akong pangutana i-address na ako ni sa SDA po. Okay. Sige bro, go ahead. Tulo ka pangutana bro. No objection ta bro ha. Sige, go ahead bro. Sige po. Ang una na kong pangutana, ang kinibang ginatawag na gasa o regalo, kinahanglan ba nimo ni siya paghaguan, pinaagi sa pagtuman sa napulo ka sugo, aron madawat nimo ni siya na regalo? Yun lang po. Okay. So ang kaluwasan, wala man ay bayad, gasa man na, dili na sa haguan. Ang requirement sa kaluwasan, dapat trabaho. Ano mas balaod. Ingon ang Ginoo nga, wala man tayo mabasa ang bersikulo nga kanang tungod sa grasya, wala na balaod. Ang atong mabasa diya, nga tungod sa grasya, di ta magpakasala. So ang pulo di magpakasala, buti pa sabot nga may balaod sundon. Kaya kung lapason siya, makasala man ta. So, pulong grasya, gasa, way bayad, mo na kaluwasan. Dili ka na magtuman og sugo para moabot ng kaluwasan, kaya naa naman na. Ang atong imuon diha, kato lang requirements. For example, kanang bautismo, apil man na. Ang mutuo, pabunyag, maluwas. So, di man na pwede nga atong labyan ang bautismo, kaya naa ang Biblia. Di po na pwede nga atong labyan ang sugo, kaya naa ang Biblia. Mo nang tumanon ng tulo, iwali ng grasya, iwali ng kasuguan, iwali po ng pagtuo. So, dili na pwede haguan ang kaluwasan, kaya na-plaster na siya. Ang iya lang mga requirements sa kaluwasan, dapat natong trabahoon. Salamat. Okay po. So, ang pangduha ko po na pangutana, minsan na medyo halo-halo anong Tagalog kay nakalimot na ko Bisaya. Ang panduhan ako na pangutana, since ang inyuhang topic ay kinahanglan sundon ang napulo ka sugo, aron madawat ang kinabuhing dayon. So ang tubag nimo kanina sa ako ang unang pangutana po na ang gasa ba kinahanglan paghaguan pinagi sa pagsunod sa napulo ka sugo, sabi ingon nimo dili na kinahanglan kay gasa man gud na. So ang pangutana nako, ang kinabuhing dayon ba para madawat nato ni siya, gasa ba ni siya o dili? Mano gingon ko nimo nga kining kaluwasan kun kinabuhing dayon gasa na siya. O gasa ay na siya hagui. Ang requirements lang, kay di man ka pwede matuglangit ng walay bunyag pod. Di man ka pwede matuglangit nga magubog-ubog ta. Di man ta pwede po matuglangit pod. So naagi na gitawag mga requirements. Nga kung mingon ta nga naay kinabuhing dayon, walay bayad, pero pangutana karon kung gasa ang kinabuhing dayon, nganong naa may maimpirno? So di ang question. Pag-ingon nga ang grasya gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang tao. Nanas Tito 2:11. Pagbasa sa bersikulo, kung diha karataman nga bersikulo, magunahuna na ta nga awa na gi maimpirno kay naugay grasya god. Apa na pangutana, nganong naa may maimpirno? Nga unta ang kinabuhing dayon gasa wala may bayad tungod sa mga requirements. Daliman ka ana nga musubay ka sigpit nga dalan, daghang balaod nga imong sundon. Dili ka magkaon o mahugong nga pagkaon, naman daghan maguna. Ayaw pag-inom og maiso nga ilimnon.
Kana mga tulumanon siya. Tulumanon siya. So dili kay makaabot sa langit kung lapason ang balaod. Kay sa Galacia 3:24 ibutang dito nga ang kasuguan nahimong atong magtatagat sa pag-aakak ngadto kang Kristo aron ta matarungon pinaagis pagtuo. So matarungon ta pinaagis pagtuo pero naay balaod nga nag-aagak nato. So salamat kayo, Brad. Okay. May panglas na? Isa na lang po ba? Iba. So, ayon po sa imuhang pahayag, nakita na ako na ang imong ginapuent ay kinahanglan sundon ang mga balaod, which is requirements, ingon nimo kinahanglan madawat nimo ang kinabuhing dayon. So, ang pangutana nako, kung ang gasa walay bayad, dili nimo pagtrabahuan, paano nimo i-connect sa pahayag nimo na para madawat nimo ang kinabuhing dayon kinahanglan nimo pagtrabahuan? Okay. Ang pag-iyon ako nga dili trabahuan ng kaluwasan kay gasa kanang salvation, kanang offer nga kaluwasan ayaw na paningkamot anang nga mutungha pa ng kaluwasan. Kay plastar naman na siya. Oh, si Kristo na pagkamatay alang sa kaluwasan tanan. Karon, kung mingon ang uban nga si Kristo namatay naman sa krus busa luwas na ta. Yang pangutana karon, kung kana nga kaluwasan walay tulumanon, walay maimpirno. Walay maimpirno kay namatay naman Ginoo. Sa maimpirnohon panghurot naman. So naay obligasyon, naay mga tulumanon. Mo na yung sa Episodos 8 nga tungod sa grasya kamo naluwas na apan pinaagi sa maayong binuhatan. So diha na bukas maayong binuhatan na pugka. Nga ang kaluwasan to naangkon karon pinagis kamatay ni Kristo, suklian nato og sa pagkamatinumanon. Kay ayang balikan katong matinumanon man di man namin pason. Pero luwas ta karon. Ang pagtuman sa balaod tungod sa kaluwasan na. Ang ato niya iminti na to ang pagtuman. Okay. Ibo daghang salamat. Daghang salamat Tigso na Jason hantod sa sunod higayon na pod no. Pwede gyapon mo appeal or mangutana tatong programa. Daghang kayong salamat. So katong mga tanang mga nag-apil-apil daghang kayong salamat kaninyo. Gusto mo review ani nga programa, kani nga debate ugma alauna live premiere kini sa Pro Kamatuoran YouTube channel. Pero naay pangutana dire Pastor Amlon o Brother Gaspar para sa inyo ha ba ikan kang Elias Mahilom. Unsay kalahian sa grasya nga wala nagsunod sa balaod ug unsay kalahian sa nagsulod sa balaod pero adunay grasya. Aki say una mo tubag ani? Pastor, ikaw una mo tubag Pastor? Okay lang. Unsay kalainan ko no sa grasya nga wala nagsunod sa balaod. Okay. Kana kung maghisgot kaluwasan mong gisgutan ang kaluwasan grasya mao nang walay balaod tungod kay lagi grasya man hatag man ang tulumanon lang diha mao ang pagtuo busa sa dihang mituo ka mao to nga tulumanon ang nakapaluwas kanimo ingon ni Brad Gaspar kaganina ingon siya kung mauna nga ang kaluwasan grasya di luwas na tanan dili kay gamay ra mo tuo kay bisag ikaw gani dili man ka mo tuo kay ang imong gisaligan ang imong mang binuhatan so ang makaluwas sa grasya ang pagtuo nga misalig ka nga ang gihimo ni Kristo mao ra gyoy makaluwas mao toy makaluwas busa unsa may kalainan sa grasya nga walay balaod ang buti pasabot niya na nga naluwas ka dili na pinaagi sa balaod kay hatag lagi ang kaluwasan ang problema na pod kay ang grasya nga naluwas sa grasya dili na siya ilalom sa balaod nga iya sa kasuguan kundi ilalom siya sa balaod sa grasya sa balaod sa makabuhi na espiritu mao na ang mga nangaluwas karon sa grasya ang buti pasabot nga walay balaod diha dili sila ilalom sa balaod na iya sa kasuguan kay ang tuyo sa kasuguan igo raman magpahibalo nga daotan ka ug mo'y naghimo kanimo nga daot ang imong kinabuhi kay nailhan man imo nga bisan matarong ang kasuguan kay makasasala man ka tungod sa kasuguan dito na imo nakita nga daot ka busa miduol ka kang Kristo pag duol imo kang Kristo giluwas ka ni Kristo ug karon gihimo ka na ni Kristo nga tarong busa ang kasuguan dili na makatulisok sa imo kay ngano tarong naman ka kay Kristo karon ang inyong problema kay magunahuna kamo nga aron magkinabuhig tarong mobalik kamo didto intawod ko naay maayong matang sa kinabuhi nga dili na ka magpailalom didto pagpailalom na lang sa grasya
Mao kana ang Okay. tubag, bro. Daghang salamat pastor sa imong bulawanong tubag, bro Gaspar. Okay, katong grasya nga adunay sundon nga balaod. Ang nasiblia grasya nga adunay balaod. Kaya kung ang grasya walay balaod, disgrasya gina. O disgrasya na. Ay kuina nga tungod sa grasya ang tao pwede nang manapaw, mangawat, mamalikas, magbisyo na tanan kaya maluwas sila kinay grasya. Di po pwede. Nga naman, kay matod pa sa bersikulo, matarungon ta pinagis pagtuo. Ang pangutana usang klaseng pagtuo ha, nga dapat matunan. Kaya kining yawa, may pagtuo pa ning yawa. Usang klaseng pagtuo, Roma 3:1. Kadtong pagtuo nga dili pagbantay balaod. Kaya kung pagtuo walay balaod, grasya walay balaod, grasya gina. Kaya ang luwason sa Ginoo ang matinumanon. Ang mga SDA walay supak sa grasya. Amo na nagiwali gani. O amo na nagiwali nga grasya. Apa dili pod pwede nga atong iwali nga tungod sa grasya ay namutubag na pulo ka sugo. Kay dili man nawali sa Ginoo. Kana wali man siya wa. Nga grasya wala na pulo ka sugo. Dili. Nga naman tungod kay sa Roma 6:15 ayaw pagpakasala panahon sa grasya. Buti pa sabot nga kining pulong ayaw pagpakasala mutuman tag palaod. Mutuman tag sugo. Kay kun mulapas ta makasaha mata. So naay maintain sa kaluwasan ato naangkon pinagis kamatayan ni Kristo sa cross atong buktian sa pagsunod sa iyang gusto. Ngano man Juan 15:14 kung kamo magasunod o magatuman sa akong mga sugo kamo ako mga higala. So to mahigala katong tao na magsugo. Ug ngani sa Roma 14:12 nga ang katawhan sa Dios naglahutay pagtuman og sugo. Ug ang yawa nasuko sa mga tao nga magsugo hangtod pas pinadayag. Mao nga ang tubag nako mas nindot ang grasya nga adunay sundon nga balaod. Kaya dili pwede walaon ang balaod na pulo ka sugo samtang nay grasya imong bulagon. Kaya kung bulagon nato ang grasya og napulo ka sugo, disgrasya ang labas. Dita magkatug Okay. Hunahon na rin ako orto na. Salamat kayo. Daghang salamat Igsong Gaspar sa imong tubag no kay at least naib nangutana nga para sa inyo ang duha. Okay karon mga kaigalaan madto kita sa atong last set. 5 minutes nga final stand ang muunag hatag og 5 minutes ang atong igsuon nga si Pastor Mario Amlon sa Grace Gospel Church of Christ. Mao na kini ang last nga katapusan nga segment sa atong programa. Pastor Mario Amlon, ready na ka pastor? Imong final stand? Ready na maka pastor? Go ahead pastor kung ready na ka. Mayong hapon sa tanan nga nagasunod sa puro kamatuoran ug nagapaminaw sa atong mga pagpahayag. Tapuson ako kining pamatuod kaninyo agig supak sa gitudlo ni Brother Gaspar nga matud pa niya ang napulo ka sugo kinahanglanon alang sa pagtuman aron makabaton kag kinabuhing dayon. Ako kining gisupak kay ang tinuod ang pagbaton sa kinabuhing dayon na alang kay Kristo. Si Kristo lang ang nagahatag og kinabuhing dayon. Mo man gani nga naghatag siya sa atong kaluwasan kay wala tay mahimo. Kay kung doon nalay mahimo ang tao si Kristo dili na mo anhi aron magpakamatay. Sa diyang si Kristo namatay dito sa krus, ang tuyo siyang kamatayon. Bayran kita sa tanang kasalanan. Og buhion kita gikan sa patayng natong kahimtang. Og himuon kitang bag-ong tao gikan sa kinabuhi na naulipon sa sala tungod sa gitulisok kanato sa katuguan. Aron nga pinaagi niini makabaton kitag bag-ong kinabuhi. Og kini nga bag-ong nga kinabuhi atong ikinabuhi diya sa pagko. Nagkaproblema ang mga Adventista, ilabi na gid si Brother Gaspar. Nagproblema siya kay kung Gris kuno, mupatay na. Brother Gaspar, layo na kaayo. Kamu ang inyong gikaproblemahan ang pagpatay. Kami wala mi magproblema kay bisag pangusi dili nami. Ang inyong giproblemahan unsaon nga mangawat. Kami brad dili nami mangawat kay ngano, kami nay manghatag. Busa, lahi ra kaayo. Akong ipasabot sa imuha nga ang mahimo sa grasya, taas, labaw, dako og standard sa kinabuhi. Ang iya sa Adventista ibalik kami sa kinabuhi nga dati dili na mo kaya. Ungod kay makasasala kami. Ang nakanindot at tagaan takag ilustrasyon bro ha. Ako po nagihatag sa kauban nimong Adventista sa una. Aduna kunoy tawo nga miduol siya kay gusto siya mulukso og taas. Galing kay baldado siya. Giingnan siya sa coach. Pag uli na lang og magpahilot ka. Pagbalik niya bro, gitagaan siya glukonon nga taas. Ang patuyo sa coach ipaila dili nga makalukso siya. Gitagaan siya sa iluksohonon aron ipaila nga karon nga maayo na iyang lawas taas na iyang mahimo. Mo gyapon na sa kasuguan. Kita diha sa panahon sa kasuguan
dili kita makahimo, dili kita makatuman kay makasasala kita. Giluwas kita ni Kristo. Pagluwas sa ato ni Kristo, dili na ta tagaan usa ka balaod nga ubos ang standard. Tagaan na kita karong balaod sa grasya nga ang iyang standard sa kita taas na, bro. Usa, bro, ang mga grace mao ang mga maayong tao, ang mga grace mao ang mga buutan nga tao kay nagkinabuhi sila sa grasya, wala sila mailalom sa balaod sa kasuguan. Nga tungod niini, pasalamat kita sa Dios kay nahimo kining posible tungod kang Kristo. Ang Grace Gospel Church of Christ sa tibok Pilipinas nagarali karon nga ang kaluwasan libre hatag kini sa Dios. Kay nasayod ko ang mga Adventista nagabantay kamog daghang bantayanan, pero ang tinuod kay gusto ka kapahulay, ang tinuod hangtod karon gikapoy kamog gyapon kay wala kamo kapahulay kay Kristo. Ang inyong kitulisok sa amo kay Domingo kami gusimba, kamo gabantay mo sa adlawng Sabado. Ang tinuod, ang grace na kapahulay kay Kristo, kay diha kang Kristo ang atong pahulay. Siya ang pahulay sa magtotoo. Kamo nagabantay kamo, do na kamoy adlaw, do na kamoy ginasunod, ipatuman kinyo kami sa napulo kasugo, nga kamo mismo, nga bisan ang mga ginikanan nato, wala gani katuman, nya kamo hipokrito kayo, nga ipatuman ninyo sa uban, nga kamo mismo, sa klaro lang bro, sa klaro lang, ikaw na sayod, tama ang Bible, wala kamo gahimog maayo. Ego lang mong nagaingon sa mga tao. Busa panahon na karon, ang kunang makasasala kamo. Dawata si Kristo. Tuuhi nga siya namatay gilubong na banhaw. Maluwas ka, matingala lang ka, walay napulo kasugo pero ang imong kinabuhi pagko. Oh, tungod ni ana bro, hagiton ko ang mga tanan Adventista. Hinahinay na mo pamalhin og grace in taon. Kay luoy kay kaay mo diha. Nagsige lang mo binantay, gikapoy na lang mo binantay adlaw. Nag-adlaw ra inyong gibantayan pero wala kamo gabantay sa Ginoo. Ang Ginoo nakahimo sa atong pahulay. Ug karon ang among kinabuhi taas na ang standard. Ang among kinabuhi kami diha sa gugma. Gawasnon na kami gikan sa pagkaulipon sa kasuguan. Ang among pagkagawasnon, gawasnon na kami sa paghimog maayo. Kamo naulipon lang kamo gyapon, kada lihok ninyo dili kamo makalihok tungod kay nahadlok kamo kay kabinantay kamo kasuguan. Kami nagapangalagad kami nga mahigugmaon, wala kami gikadlokan. Kay sa panahon sa grasya nakabaton kami og kahimtang na safety na sa kamot sa Dios. Daghang salamat bro, hinaot nga sa sunod natong kita grace ka na bro. Salamat yun, mayong hapon. Okay, daghang salamat Pastor Mario Amlon from Grace Gospel Church of Christ. Karon mo adto ta sa iyang katbang sa affirmative, Brother Gaspar de la Peña sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang timbangan sa katarungan. Okay. Salamat no ug nga may hapon sa atong akong katbang karon nga nagsigi og imbitar sa reliyon. Matod pa niya mag Grace Gospel lang SDA. Di ginimetabo pastor. Tungod kay ang Grace Gospel walay bautismo. Ang Kristong pinulungan ang mutuo magpabautismo maluwas. O ayan nagapil-apil niya. Kumana ka. Unsaon man pag-apil ana unsa pagkaluwas ana nga si Kristo mismo gasulti nga ang mutuo og magpabunyag maluwas. Unya ang Grace Gospel walay bautismo sa tubig. Unsa pagkaluwas ana? Tima na to sunod. Unsa mag-apil ana? May paghilom lagi kay ako pa rin panahon. Una nga di kay metabo mobalhin ang SDA sa imong pundok ngano man sayop. Ngano sayop man ya? Tagaan kag clue. O di ba explanation. Giwala nimo ang napulo ka sugo nga mismo si Kristo wala magwala. Igamit nimo ang mga bersikulos pagtuo o grasya maluwas apan wa nimo apil pagwali ang balaod. Ngano man tungod kay ang Biblia nagsulti nga ang yawa nagtuo po na. May pagtuo po ng yawa pero dili pa luwas ang yawa. Ngano man ang yawa wala magbantay napulo ka sugo. Unya kung miingon nga ang inyong pundok mo tinuod. Ang pangutana karon sa napulo ka sugo. Sabado ang simba sa bag-ong langit og yuta. Na kay Domingo maka. So sa pagka-apel mo dito. O kanang inyo pasamangil na ginangawa na napulo ka sugo. Way napulo kay na may Sabado sa napulo ka sugo. Ana ra man ko na. Mao na nga alang sa mga naminaw karon. Mato ba sa istorya? Napugay istorya pod. Ang napulo ka sugo is instrumento sa kaluwasan. Sama na tao nga nahagbong sa tubig. Unya gusto maluwas kay di ka malumulangoy. Itsahan og pisi. Ingon ang tao nga hawirin ng pisi kay aron maluwas kani.
Oh, pero ang tagiyas kaluwasan si katong tao. Ang taga-espesye ang tao. Unya ang kundili mahawid ang tao espesye. Maluwas siya sa tubig. Dili. Mao sana si Kristo ang manuluwas siya ang taga-kaluwasan, naghatag siya nato og 10 ka sugo or mga sugo nga sondon para makaabot sa langit. Kay ay ko ina nga ang 10 ka sugo walaon para malangita, di ka basana. Mao na nga pastor, sorry lang kayo. Kanay nyo doktrina perteng hungawa. Sugo, walay sugo, grasya. Kung ang tao magsunod sa iyong pundok, disgrasya ang labas, laliman ka to, luag sugo, sugo. Ihuningon pa ka nga, patinuon lang yun. Kamu mga SDE, di gid mo mga maing tao. Pag sure, oy. Imo-imo ra po na. Imo-imo na. Hinoon na, kining mga tawhan na sa manimo nga magtumbag na pulo ka sugo, murag ka ba siyawa na. Ngano man, ang yawa na suko sa mga tao nagbantay sugo. Ang yawa na suko sa mga tao nagpahulay sa bado. Ang iyong pahulay kay Kristo. Unyaw, ano yung pahulay sa bado? Si Kristo nagbatasan pag atog si sa sa bado. Ikaw, Domingo ka. Unya, usa magkaluwasan nimo na. Wala. Muna, kini atong debate karon, ato ring plastar. Kay ang imong konsultihan mura magud og kana bitong nang hinambog siyang pundok mga kami ri kay maayo, kamo dili bot-bot. Di ka na magsilbi do. Di magsilbi na ngano man mo bawas ta. Ang ato diri pag presentar sa kamatuoran, ang tinuod nga doktrina atong iwali ang grasya, atong iwali ang pagtuo, atong iwali ang balaod, atong iwali nga naluwas ta pinaagis kamatayon ni Kristo ug ang atong pagtuman og sugo, ilabi na ang 10 ka sugo, resulta na sa kaluwasan nga naangkon gikan ni Kristo. Kaya kung mingon ta nga si Kristo namatay na giluwas na ta, unya ngano man lagi nga daghan pang maimpierno. Ngano man piti mag-aamang tao maimpierno, unta namatay naman Ginoo. Tungod kay gilapas nila ang balaod, tungod kay Roma 8:7 nagsulti nga ang mga tao kaaway sa Dios kun dili motuman og sugo. Mo na nga murag maapir kas kaaway ana. Na mo na usab pagtuo nimo nga na ay mga sugo sa Biblia nga inyong gilapas. Usa may gilapas nga ang mutuo pabunyag og tubig. Kamu way butismo sa tubig. Di wala pa palpak na. So mo na igsoon salamat kay Brother Pards. So wala ko miingon nga ang 10 ka sugo manluluwas. Wala ko miingon nga 10 ka sugo atong himuon para matupad dia requirements sa nga nailangit ya wala. Ang napagbantay sa 10 ka sugo obligasyon sa mga taong naluwas na. Kibali return sa gihimo sa Ginoo nga mobantay tag balaod. Kaya ang langit na kinahanglan sa usa ka makasala nga minhusulon o gisulti diha nga ang balaod gituyo na para makailata og unsay sala. Human makailata doon ni Kristo. Kaya si Kristo na ang matarong. Pero ang tarungon ni Kristo kadtong naay gitumang balaod. Dito nga gitumang balaod sao man na karon. Mao na nga alang sa mga naminaw ating pasalamatan atong kontra nga matuod niya. Salamat kayo maayong hapon. Okay, daghang salamat Brother Gaspar de la Peña, member sa Seventh-day Adventist Church, member usab sa 3A Media ug siya ang timbangan sa katarungan. So daghang kang salamat mga kaigalaan ug diri natapos ang atong debate karong hapuna. Salamat kayo sa tanan nga nagsubaybay ug nagpabilin Unta daghan mo napupo sa mga linabayay nga mga maayong mga argumento, both affirmative and negative. So karon mo ato una kita sa pagpasalamat bago ta magbulag-bulag. Unahon na to si Pastor. Pastor, palihog ko pasalamat sa atong mga supporters o sa atong mga viewers. Okay, so sa tanan nga mga viewers nato nagpasalamat gid kami kaninyo. Alang ni ining just non nga mga naghisgot sa tulong sa Ginoo o usab nagpasalamat ko kay Brad Gaspar sa iyang presentation. Napakita kining doktrina gid sa Adventista wa gini ka maor nagyap. Nya sa imo po Parts, salamat gid kay sa imo. Og panalitan og doon na po yung mga hakit sa Adventista diyan. Okay. Dunya, salamat sa tanan nga nagasunod sa ato, sa tanan nga mga grace believers nga nangaluwas sa grasya. Salamat sa inyo o nagalaom ko nga ang Dios magapadayon sa pagpanalangin kanato o pagpauswag sa ministeryo nga niining atong panahon karon niya kita sa panahon sa grasya nga kaluwasan hatag sa Dios o nga duna na kitay matang sa kinabuhi nga mas taas og standard kaysa ginatudlo sa mga Adventista. Mayong hapon ka tanan daghang. Okay, salamat. Okay, daghang salamat Pastor. Okay, daghang salamat.
Bro Gaspar, pasalamat Bro Gaspar. Wali nga, nagpasalamat, mawitik, magyod. Sa wala, ay witik-witik niya. Salamat kita. So, salamat to, Gopal, kaya mo sa pag-moderate. Salamat sa atong mga audience, atong mga sponsor, sa atong programa, Dilekong Balos. Kaya pasalamat naman eh. O gatong ipanginaot na napatay sikan na debate na may tabo. O niya, alayan na pong kima. So, salamat Bro Pards, sugmayang hapon. Okay, daghang kayong salamat sa inyo, Pastor Mario Amlon o Brother Gaspar de la Peña. O congratulations di ay kaninyo sa very successful nga debate. Okay, so daghang kayong salamat sa atong mga nagsubaybay ha. Salamat kay paki-share og ugma alauna sa Purok Kamatuoran YouTube channel ato kaning i-live premiere no kaning nga debate busa atangin ninyo ugma no. So akong hangyoon karon si Pastor Mario Amlon sa paghalad og closing prayer para formal ta kasi rad-an ang atong debate karong hapuna. Pastor, balihog ko sa imong closing prayer, Pastor. Dalaygon nga Dios, salamat gyud kay kanimo. Salamat Ginoo sa mapailobon nga mga kasing-kasing. Salamat sa bukas nimo nga mga pulong nga nagapadayon kami sa pagtuon. Bisan ko unsang naabot sa among diskusyon. Ang labing importante Ginoo nga nahigugma ikaw kanamo nga gusto nimong maluwas kami o ipakita nimo na niining among kapanahunan karon libre ang kaluwasan maangkon pinagi sa pagtuo. Ubaning matako sa kanamo, salamat sa kinabuhi ni Brother Gaspar sa among moderator o sa tanan nga nagasunod niining programa. Dalaygon kagayod, pasalamatan ka, pasidunggan ka Ginoo. Amo kining gipasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Dagan kayong salamat kanatong tanan o kini ang inyong purok chairman sa Purok Kamatuoran, Brother Roland Pards. Manamilit kaninyo og musulti ang paghigugma, grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Iyan ang gibilin kanato ato kining puy-an kauban niya og dalaygon ang Dios. Pro Deo et Ecclesia. Salamat. Salamat.